Ayamig komedya sa HB ha kay adadaan ta kag reporter diha magsabot sa tarong. Ayamig hagita kay besig mahinayak gani mig legal diri besig mi kaingong kag ha? Klaro hon tala na. So ang among kasabutan attorney dili mi mag-base kung asa mo duol ang iro. Oo, sige kay So, pareha man mo duol man iro. Kay hawiri ning iro nimo be. Oo. Ikaw hawiri sa be. Sige. Lipat-pat. Oh, sige be. Oh. Oh, wala mo ni pat-pat. Oh. Kiss mami B. Kiss mami B. Oh. Oh. Be pagunit sa kuno niya pod be. Ni Chare. Ini iro be anak nimo. Oh. Winter. Oh. Sige be. Galuyang nga mo ero. Winter. Oh. So mao to attorney nga dili mi Asa may mag-base. magkita-kitoy ang ikog? Pariha mo magkita-kitoy. Diha ni mo magkita-kitoy. Oo. Oh, say nga nimo Chari, winter. winter imo nga ang iro ah. Hingkisi-kisi ang ikog. Be ari balik ko ni kon be. Balik ni Oh, oh, oy. Oh, Ana gid siya. sige. So, nakita-kitoy ang ikog nimo. Be ari balik diri. Pariha po. Pat-pat. Di man magbuhi. Oh. Pat-pat. Sige lang, sige lang. Ipagunit niya. Aron nga kwento ni. Pugson man nga. Oh. Oh. May tikiti bang ikog lah. Straight to the point. Sa pikas bahin may galas dili bata mo padayon sa Kapitolyo ni atay atong reklamante karon. Kay nawad-an ni sa mahigalag iro. Nawad-an og pet, no? Nya ni bawo ka mahigala karon panahon na magod. Labi na kato mga mahigugmaon og mga iro. Mga iring nana no? Mura ni sagsakop sa pamilya na karon. Mabitaw na nga og ngadto kag mga veterinary clinics mga sukid ti paminaw. Mura ang mga tag-iya sa iro o mga iring mura sila mahigalang nagdag bata dito. No? Unya kining iyang iro, mga kagilaan nga iyang pinangga kini. Naunsa ba nga nawagtang maning maong iro o niya iyang atong pungtanon sa ani kay nakuha og laing tao matod pa sa aligasyon. Iyang kuhaon di po dihatag. Kuyawa aning kalakiha mga sukid ti paminaw. Kini magod og panalitan nitabo bitaw na namo diri ang mga higala kaniadto nga dunay iro diri gi-turn over sa among sibianan. Mayam ko na nga inyong i-turn over panalitan kung dili na inyo, no? Kay di baya pud lalim na in the part mga higala sa kini ni ang tag-iya ng maong iro. Labi na ang consider na nga iyang sakop sa iyang pamilya, no? Dili na lalim mo na nga kini ni ang turnover gina iuli na sa tag-iya. Kung unsa magaling. Pero ang problema ni niya, hindi po siya muuli. Kay nangangkon po siya nga sa tag-iya. Ato ni Husayon, kung mauhon magaling ni. Di lang na to nganlan sa ang katong ngan aning iyang iro. Pero katong li ang iro nga giturn over dire. Angan ato si kwanto ino? Giant? Mo ngan ato. Nindot kay iro ay golden retriever nga iro. Murag yung leon mga sukit ti paminaw. Nya ako'y giulian dire nga ato ni kaning iro aba na saag man ni amo lang i-turn over dire. So akong gihipusan, akong kwantong mong iro, pagkabuutan na ba yun? Katong maong iro, pero hindot sa purma, kay mura sa layon ba? No? Niya akong i-announce, kay nga naman, kana na ang tag-iya mag-uol, manggod. Pero, ugwa pa tumutungang tag-iya, daghan ang giganahan sa iro nga ako na mabuhian ng iro, ah. Pero i-announce ako, kay, uroy ug nang tag-iya ba? Kana magod mga kagalaan, lahi magod ng ilang pagmahal anang ilang iro. Kay ilang mo ng pet. So, ang uban ganyan, idug mga ng uban. Mao ka na nga, makarelate ta ining anhis tong sibianan ron nga, nila sa reklamo. Nga ang iyang iro nawa, gi-claim og lain. Mo na ato tagag pagtagad, mga sukit ti paminaw. Padoor sa mikropono. Kisa to'y ngalan ni mo, madam? Emerita Sonet. Emerita Sunit. Taga-asa man ka? Yati Liluan. Yati Liluan. Okay. Kinini ang, mura ni ilan ni kuan day. Di nila ka-astra? Lahat to ilang ka inday astra pod. Sige. Tayod to ila. Tayod liluan tong ila di ay. Okay. Good morning ito ni Engineer Astro Lugarta. Nga kanunay sa naminaw sa atong tulumanon des DWHP. Unsa man hitabuan ni kining imong iro, unsa man ni breed ani niya? Kuan, Chipo. Chipo. Unya, Chipo. Mo ni siyang iro kini? Boni. Uy ka-cute ba ning iro Okay sa man imo ning anak? Akong anak. So pinangga ka ng iro, mao din ni siya mga higala. Na, duda ko ng iro, inyo ning, murag inyo siguro idugdog ni ay, ng iro,
ang imong anak ni kuan gyud. Sumura ni siya pila man kabuk imong iro. Duha. Isang laki, isang baye. Ang katuto ang unsa man ni ang nawa. Ay lang sa isultingan ha. Ay lang sa isulti sa angan sa iro. Ang breed like ni punta na. Okay, kini ni ang babae ni nawa, ang laki. Ang babae. Ang babae. Ang lalaki niya naras inyo. Okay. Unsa man hitabo ang ano mang na wa man imong iro? Nakagawa sa mong gate sa among balay nga wala may makabantay. Okay. So, among gipangita. Wala man namo siya ikita. Karon nakita na namo didto sa social media sa Yati by Ansel. Uy, by Ansel. Oh, sa Yati by Ansel online nakapost siya didto nga kang kinsa ning ero. Okay, unya. Karon kay ang katong nakapunito man sad siya kay balog kinsa. So kani si Jean, kani si Kuan ni claim siya kaning taga-Naga nga iyaha daw ng ero. So sa to pa na nakakita, naunhan mo claim niya. Oo, naunhan may claim niya na nakakita sa ero. Gipunit niya, gidas siyang shop. So, iyang gipa tag niya, o gikuan niya. Gipost niya kang kinsa ning ero. Okay. So mo din ang istorya ni di ay. Sige. Kay mura man ning kuan na di ay. Gamay lang ha. Okay. Ang nakakita tagayati rapod. Oo. So buutan na to nakakita kay iya man gi-post nga kuan kinsa ning iro. Buutan na siya. Ang problema doon ay nag-claim. Doon ay ni-claim. So sigurado mo nga katong kuan kay basin o katong nag-claim po doon nawatan po sa iro. Nawatan kay siya iro. No, so duha mo nawad ag iro. Iya May 3. Amo John 15. Okay, May 3 ang iyang iro nawa, ang inyo John 15 nawa. John 15. Nya kano sa man nagi-post? Pagka John 15 jud. Pagka John 15 gyud. Okay. Tagadiin man ang nakakita. Kato nag-post nga kinsa ning iro. Tagayati gyapon, tagayati liluan. Tagayati, okay. So posible ang imong iro ni kay tagayati man. Okay. Unya kini ni ang lain nga ni claim taga-asa man eh. Taga-Naga City, Inuburan. Layo kayo. Uy. Mao ba? So okay. So naunhan day mo claim ane. Naunhan mi niya og claim. Pag adto ninyo atong kana nakita ninyo tong nakakita sa iro. Unya unsa man siya? Ningon man siya nga, hala ma'am, sorry, gi-claim na ra ba ma'am? Ug taga-Naga. Di. Among gichatan ang katong Nag-claim. nag-claim kay nag-post man sad siya sa yang FB, nakita man sad namo. Nga na-claim niyang iro. So amo siyang gichatan nga, ma'am, amo man ang iro. Gitubag lang min niya, pag sure mo oy. So wala may mahimo, amo siyang gikuan nga, ma'am, ani na lang siya magkita daw mi. So niadto mi sa ilaha. Okay. Nakita mi dito. Unya. So pagtawag namo sa ero, kuyog mi sa Ay lagman i-mention ang ngan sa iro ha. So inyong gitawag. Unya. tawag namo, kauban mi ang tanod, gitawag namong ero, ni duol namo. Ni ana man ni siya nga, ma'am, normal na ma'am, duol man jud ang ero, ma'am. Dili man sa amo siya ginan, ma'am, dili man tanang ero mo duol. Dili kaila sa ilangan. Dili man siya. Karon ni ana mi nga kwaon namo, ma'am. Siya dili oy, sayon na nagkuha. Natay due process, mag-due process ta. Muna kunan nga na mag-due process. Sige lang. Okay, doon naman kay dokumento ining imong iro. Na kay record sa vet ane. Naa. Asa patanaw ko. Okay, so diyan siya yang kuan. Yang record. Okay. Naman lagi record day. Unsa pa may laing ebidensya nga naa ka aning nga imo kining iro? Gawas na kay mga pictures, kini ako nang gisusig yun na ba kay picture, na ba kay video, kini. Unya dayon, pakuyugan tala na sigkuhan siguro day, ato nang kuano dito. Okay. Isa ha. Sige, so na kay mga pictures ining imong iro, do na kay video. Doon na. Okay, nya diyan i-record sa VetSad. Sa pila may edad aning imong iro? 3 years old. 3 years old. Di man niliso day ato ning kuno na kay number sa tag-iya ato naka-claim line. Kuan ra katura iyang Facebook. Facebook. Pero Pwede kay ba to block man gud ko niya, so basin lain makakontak. Pwede ba ma-contact na to day? Tistingin ko no atong kunon. Kaya ato ba nani kung panalitan og kinsa gitinuod nga tag-iya, no? Ako dili lang ko ingon nya kanang mo kuan jud ko ikaw may nidangop sa masibianan, tabangan ka na mo ani ma-claim kung tinuod gitong imo. Nan kung dili, ato lang pong basig iya pod ba? Kay nawad-an po siya iro. Tingali pod pero mailhan man sa bit baya o pila edad. Nailan may kuan. Oo. Gidana na mo sa bet. Kini ni ang
Unsa man ang imong iro, ani mo butang igdogtag? Wala namang ko ani, pero doon na siya cooler pagkagawas niya kay gihigtan man na namo sa gawas. Kay gikuto na siya. So gihigtan na mo ang iro. Nya, bawal man sad siya pasudlon sulod sa balay kay akong apo hubakon. Okay. So ako sad hubakon. So niyon ang doktor nga ma'am kung pwede sa gawas lang sa pero dili ingon gawas gyud. Amo ra gyapon compound. Kay gate man siya. Okay. So, Wa na mo tag chip ni imong iro? Ang mga wala. Lagi may kakuan pagod ana. Okay. Na may iba niya butang dogtag. Oo. So kini labi pa ikaw tag iya panalitan tangan sa imongan nya butangan sa imong cell number. Inana ba? Kani wa niya mabutangi. Wala. Ang katuradyo among kuan nga iyang kadina pero iya man gilabay gikuha man niya gilabay niya tapos iya dayon gitrim ang iro. Nga kay paybaw siya nga, ma'am, kuhaon na mo ang iro. Karon, niyana naman siya nga hala amo na ba nang gitrim ang iro. Okay, pwede lang inyo lang ulian sa pilay na trim, bayad sa trim. Sila ra may nagunting-gunting ang attorney. Oo. Okay, ha. Ay sa ha. Dili man na ingon nga lisod kayo kung ato lang ning konon. Inyo na ning naadto sa kapitan dito sa Naga. Alam mo tabang ba lang ang kapitan o kanang effort ba lang sa barangay. Although kay bawta nga maibutang talayo man nyo di aman mo sa liluan katong usan Naga pwede mo yung kapitan ning murag may jurisdiction aning ko ana. Oh. Pero agig pagtabang ba lang Wala man mitabangi. sa kapitan dito. Oo. Unya, Ikaw unsa man man siya niingon nga pag adto na mo nga kanang kap nata may reklamo. Ngutanan siya kinsa man mauning niya ana. Siya oy wa day mo kasugat adto. Nga mo po may paggawas gani adto diri man sa tuna di mo ko nanay abi man amog taga Naga mo. Residente mo sa Naga kay amo mo kanon pero dili man di ay wa Okay. mi kuan ana. Okay, pwede man nga kuan. Mingon sa nga may kuan ana pero agig pagtabang ba lang or ang pulis sa Naga nakaadto mo. Ni adto mig pulis amo gyapon gi-present among evidence wala gyapon mi nataga eksaktong entertain. So mo nang dismayado sa jud ko sa katong nag-entertain na mo nga inspect kuan. Atong panawagon ni sila ha, ay sabi. Ang katong Dito siya hippie. sa barangay lang usa, unahon ta barangay. Kung dili madaas barangay, kini kaso ba yan eh? Mabuta korte ni kung gustuhon lang yun. Depende lang sa kuan ha. O unsa nimo ka mahal imong iro kay ba mo guta ining kuan. Kuan ba ni? Og dili ni iyang iro, pwede man pagkapisa kag kaso ni. O sumuna nga atong kanon. Di ato wa pa mo reply gi-chatan na ni Ken. Ang kapitan sa Naga na adto ninyo. Natay number Naay number silang gihatag. sa kapitan sa Naga. Atong tawagon kay basi maka-facilitate. Ang ato ba lang ba mapa-assist lang ta dito? Ha? Kay di gani Asa to number na ko niya sa. sige lang, mangita tag lang pamagi ha kay pwede man tikang pakuyugan sa patrol na mo dito. Atong ipaadto ng ilang kwan. Magsabot lang kay kung panalitan kung dili. Tapos kung anak. Kung panalitan ilag yun ni, butang ta lang ha. Kamao mo kumo kuno na. Ako mong pa kamunduha diha. Ako pag ako po desisyon kinsa nang iro. Nakoy mga pamaagi ano saon. Pero pwede po nato ipasusig bitmed. Kay maka check man sila anang kwan. Attorney didto na mi og bet na ana namo ang result. Unya sa may Ang medical sakto sa amo ang iro. Mm. So complete naman mi sa katungkuan. Okay. Sige, Yeah, so, ikaw na ng mga dokumento niya. Ato lang sa kanon, kay, listen mo kayo, kung kasi, makarelate man ta ni, bisag ka ng mag-uol ka nga, nawa ang imong iro panalitan, kung dili niya, pero, duha, ka na ang ihatag dis tag iya, kay, listen man, mura mo kag nawad ag bata ko na ni. Mo kag nawad ano ko na ni. Sumuna nga atong, dili pa mo tubag dahil katong nakakuha ini nag-claim, di pa mo tubag. O sige, ato kunong, kaya dito man sa liluan nakitaan, so most likely inyo ning iro, kaya dito man sa liluan ka nakakita rami. Ang amang taga-Naga, unsang hitabuaw. Yun, nanindigan gid siya nga iya hadyo ko ng iro kay Yang ano ni abot pa ko sa liluan yang iro. sa iyang aligasyon sa mua niya na siya nga iya daw iro nakagawa sa ilahang balay Okay. kay dool sa daw karsada. Nakita daw sa CCTV kamera diha sa barangay sa Inuburan nga iyang iro nagsubay sa dalan o gipunit daw og naay sakyanan. So amo siyang ginan, ma'am, ay sad mig ingna nga gipunit ang iro tapos buhian dito sa yate liluan. Murag imposible man sad mamunit ang dunay nindot nga sakyanan tapos buhian. Oo. Lang. Oo. Mo na iyang aligasyon namo. Sige, atong tawgon sa kuno be. Dili sa makontak na yung nag-claim, no? Kisay nga ano nag-claim be? Kisay nga ano? Jean in Cabo Katadman.
Jane Incabo Katadman. Taga-asa man eh. Taga Inuburan Naga. Inuburan Naga. Kuan man siya, kanang wedding coordinator. Wedding coordinator ni. Sige. Jane Incabo Katadman, tagaan ka na mo higayon, no? Dili ko mo bias aning kuan ha. Dili ko mo bias. Ato lang sa usayon kung kinsay tag-iya gyud tinuod, no? Ipa-check na to sa Bitmed. Ipa-check na to ang record sa iro. Diaman sa iyang record sa kuan. Bet niya. Vaccination certificate diaman. Unya pakita pod mi sa imong vaccination certificate tanaw to itandi to. No? Gawa sa mga pamaagi ani unsa, mga dokumento sad. Og unya pakita pug og picture nimo sa wala pa mawagtang imong iro. Mo na kini akong gipakita ning akong gipangayuan sa nawa kay video nimo or imong picture sa una nga nagunit ka sa imong iro. Palamibo na to nga kana kay ug palalitan iyang iro nga gigunitan. Kaning iro niya ang gipangita dito golden retriever. Klaro kay maingon ta dili na imong iro Lagi ka lang katawa mahigala. Unya, may ka, ako ng iro niya, labrador. Di sod. Basin parihag yung mong iro, tingali gyud sa niya. Muna problema noon, parihag mong iro, pero atong, mahibawaan naman di ba ingon niya, kwan? Pero ang amo lang nakahibugngan niya, kaning ni, kung pareho mga imig iro, pero unsa lagi ni iyang post sa Unsa iyang man eh? FB. Mao na tabo siyang iro. Mo ni? Oo. Unsa man ni? Sige. Unya. Sige, okay ha? Mo ni ang iyang kwan. Siyang iro. Okay. So, Jane Incabo Katadman, Ma'am Jane, amo kang kuan, amo kang chat sa imong messenger o mayog makatubag ka para mahusay tani. Ako dili ko mo bias ani. Ako uning tan-awon sa og ikaw may tag-iya di ikaw. O kini sa may tag-iya siya iuli lang nato kung kinsa gyud kay nag-uul in taon ni siya mahigala kay mura magug iyang anak ning iro. No? Di man malalim sa guna, no? Mo nang kay bawta mga kagalaan. Tawgon ka na mo og di gani, atong tawgon ng kapitan, tawgon ang pulis. Kay di gani akong pakuyugan ta kag reporter dito. Atong adtuon sila. Okay makaka. Ang isog ra ba na sila? Mangisog nadok di ka. Di ngano Jane isog kay ni? Asa yung mama. Di ba ka pare kay isog ni Gwen? Straight to the point. Atong balikan ning atong isyo mga kaigalaan. Kay sa ako nangingon kinigaw mangita kaning pet nimo. Murag kag nangitag tao ba? Karon panahon na lahi naman kayo. No? Labi na kining inaning pet mangguning nani, no? Muna nga medyo kuan gyud siya. Sumuna nga ang iyang anak ni Ma'am Emerita ni apod karon sa atong sibianan mga higala atong tagagpagtagad kay mo ni siya nagunit-gunit sa iro. Diara. Muni kanina sa picture, diyan na, ang iyang anak ato sa tagagpagtagad. Sitkan. Okay. Paduos mikropono. May buntag. Isa to yung name ni mo? Ako si Chari Maynigo, attorney. Chari. Okay. So, Chari, kinini ang ikaw tong nasa video. Yes, attorney. Ako to nasa video. Ako may close jud sa iro. Okay, okay. So, kining duha ka iro, ikaw ginagawa na ni? Oo, close jud na akong duha ka iro, attorney. Oo. Mao lagi, kaya asa man tong video dong. Gamay lang ha. Ako man gituyo nga at least na amoy picture, na amoy video sa iro prior ni nawa. Kani ikaw ni? Oo, ako na, attorney. Imong gidaning iro diin man ni dapit, nga mo man ang gidaning imong iro. Katunan sa vet, attorney. Dito sa vet. Oo. Mura kang nagdag bata dito sa vet, no? Oo, nidaga na siya nako, attorney, pagkakita niya sa kuha. Pagbutang sa vet, gibutang na siya sa vet sa ubos. Pagkita na ninyo dito? Oo. Mo na ninyo dito? Oo, attorney. Okay, nitabo na ini inyong giadto. Okay. Mo na pagkaugmaan na. Kay pagka Sunday niya tumami sa ilaha. Oo. Pagkaugma man magsabot mi magkita sa vet. Pag adto attorney mo na siya naitabo. Akong iro pagbutang sa taga vet, nidagan largo sa ako attorney. Okay, okay. Yan, nitago gud ko sa area nga kanang dili ko kita, pero nakatultol jud ang iro, nakatimaho siya sa ako attorney. Oo. Nya katong nakapunit mo'y naglingkod at bang sa pultahan sa vet mismo, wala siya gidagan sa akong iro. Kay kini mo na ni pagganto niya sa kwan. Unsa man nitabo day pagkahuman nagka-chat mo sa kwan, nagsabot mo nga magkita.
Oo. Ay, ni ana rami nga, adtuon na mo sila sa Naga, attorney. Okay, so inyong giadto. Giadto na mo sila sa Naga. Ang ilang balay gyud yung giadto. Oo, ang balay mismo yan, nagpatabang mig tanod kay wala ba mi ka-familiar, taga-asa sila. Okay. So, gitultulan mi sa tanod dito sa Naga, and then mo tunabot mi silang balay. Unya, pag-abot. Pag abot dito, attorney, kay niya naman yung husband nga, ma'am, amo ba ning gitupihan ng inyong ero? Mm. Kaya ni ana siya, attorney nga, ang among ero, gibutang sa yung husband niya, nidagan sa ako agi hapon. Mm. Imo to akong gikuha, attorney. Kaya ni ana man ako, mama, salamat sa pagkuan, pagbantay daw sa ero. Nya, dito na sila nasuko, attorney. Niya na sila, ha? Inanura ka sayon-sayon inyong pagkuan na mo. Basig magpabayad. Wala sa be sure, attorney, kaya wala sila ni mention, anang adlaw, wala pa sila ni mention, ana. Oo. Mm-mm. Ato ning husayon ha, unsay kon ani? Unsa ba ning kalakiya? Kay ningo makambana nga. Ang bana mismo, attorney. Ano Niingon yung nga. mga, ma'am, amo ba yung gitupihan ng ero? Oo. Ngano mo nang hidman sila namo kung ilahamang katong ero, di ba? Oo. Tapos attorney kay ba mas lang na second claimer ngano ilang gitupihan, Oo. di ba? So dili na nun ma-determine kung unsay itsura sa ero. Oo. So kini nga ining Jane Incabo Katadman. Yes, attorney. Mao kini ang nag-claim. Yes, Nya attorney. ilan ang gitupihan ng iro. Ilang gigroom daw kay baho daw kay ang ero. Pero in the Oh. first place, amo man ang ero ano mang hilabot man mo kung baho o humot siya. Oo. Okay. Sige. So, pag abot ninyo sa balay, nga anong naabot mo sa bet? Ang sa mahitabuan eh? Kay gusto niya attorney ipa-check ang kinatawo kay kani siya pwede allowed ba ko masulti kung ang sayahang kuan? Kani siya attorney breeder ni siya. Mm. Pung pa niya ang iyang ero nakapanganak na daw 6 times. Okay. So, kana attorney, proof na kay amo wala pa makapanganak. Among ero, Oh. bata pa kay na. Ang iyaha kay 7 years old, 6 years old na daw. Okay. So, gusto niya ipatanaw sa vet ang kinatawo. Mm. Pero at that time, attorney, ang among ero, kay na siya sa state nga menstruation siya. So, ang iyahang body parts kay engorged tanan. Ayahang boobs, ang iyahang kuan kay engorged tanan, attorney. So, dili ma-determine sa vet. Mm. So, if dili ma-determine sa vet, adto mi sa evidence dapat. Mm. And based sa evidence, attorney, among ipakita tanan na may ebidensya nga yang ero, ni-mention siya sa Facebook page niya, nga yang ero kay wala na daw. Naghilak-hilak pa siya sa Facebook page niya. Pero nga nung mukuha masyag ero nga naana mo. Kung sa nabanhaw yang ero. Mo to siya, attorney. So, kani ang atong ebidensya ani kining kuan, mo ni ang kuan sa iyang Facebook, no? So, vaccination certificate na Mo na Unya, vaccine sa mga ero. ang mga pictures. Medical Oo. And based sa medical certificate, ay medical record, attorney, makita po na to kung unsay age sa ero based sa iyahang Yeah, mental. oo. Mahibuan man. Okay. Oo. Si Kapitan, atong i-check sa Kapitan ha, kaya di man ito mag-contact ang ni-claim basin og ang Kapitan siguro magkatabang sa nato ni ining hitabo Sige, attorney, thank you so much. Kapitan Reggie Cabisares. Wa pa maabot sa Barangay Hall. Okay. Wala pa maabot si Kapitan. Mangayo unta mi og number ni Kapitan kung pwede. Wala. Ha? 10:30 to 11 siya na. 10:30 to 11 mo maabot ang Kapitan ana. May sulti sa Okay, so atong gitawgan si Kapitan Reggie Cabisares sa Barangay Hall sa Naga. Inubura Naga pan wa pa kuno maabot. Ang iyang sekretary nangayo ta og kini ni ang iyang number sa kapitan kay ug wa pa mo abot ng kapitan bisag atong tawgon na lang. Dili pod mo hatag og number ang sekretary? Mao ba? Sige. Pero so nangadto mo sa vet aning panahon na og pagkahuman nangadto ni inyo ning gipablatter sa pulis? Yes, attorney, gipablatter na namo siya. Ni adto Nga- mo sa pulis Naga? Oo niya. Hadlokon lang niya ingon nga iagi na tog legal. Oh. Pero attorney, pagkuha pa lang niya sa mong ero, wala na siya gipangayo ag legal sa iyang gikuhaan. Mm. Ngano kami nga owner, iya mi pangayuan ana. Concept tumong niya mo na among question, attorney ba? Pero napod mi mga recordings, I don't know if allowed na siya nga ang iyang igsuon mismo ni admit nga ang ero amoa. Iya na nang igsuon og bana during na sa vet na mo pag adto sa vet. Ni admit na sila tapos naa siya friend attorney nga ni admit pod nga ang ero niya wala na jud daw. Sige ha. So, kisa may nakaila ining Jane Incabo Katadman, ang ato lang Ma'am Jane, kuan kinini ang kung panalitan inyo ng iro, di okay. Pero kung dili na inyong iro, ato lang iuli. O gusto kag legal, pwede ba kay kiha ni? Under sa revised penal code, pwede na ba yun eh? Para klaro-klaro lang ba? Pero di ta gusto mo abot anang blasuhay. Unless kung inyo kang hagiton ta dire, da, mapugos ta. Pero kung mahimo nga masitol na to sa sayon nga pamaagi, atong situlon. Total, di man eh, kinahanglan nga kuan. So, sige. Sige, so imong natawagan ako dawat no skin galing niya sabi. Dayken, unsa na kuan to day in Dayken? Sige daw day.
Musta to pagtawag sa barangay hall? Ato na na-contact ang Inuburan Barangay Hall diris Dakbayan sa Naga. Unya ato rang nahinabi ang sekretary ni Kapitan Reggie Cabisares kani si Ma'am Jessica Cabarieta. Unya, ingon siya Attorney Rufil nga si Kapitan maabot daw mga taon-taon. Pwede na daw tag mo tawag og balik or mo adto diretso sa ilang barangay hall niya. Di man pud siya mohatag og number ni Kapitan Attorney kay kana bang kung mangayo ko og number adto kita diretso ni Kap. So pwede ra kuno ta mo visit didto. Mabitag sa may pangayuan na tog number nga wa man ska pa diha. Maulag ya siguro pasabot nga og mangayo ta kanang adto kita direktang pero nga nung mga ipamatawag ato ng mahinabi maatubang yun. So laktod Sa may pagkastorya nga na niya sekretary. si Ma'am Jessica Cabarieta. Mana yung sekretary Jessica Attorney Cabarieta. Rufil. Hangyo a Jessica nga wa pa man sa kapitan, wa pa man moabot. Nya na importante nya kining kapitan gud ka. Politiko ka, amahan ka sa barangay. Manager ka sa barangay. Kuan maguna, o mga nay oras gud nya inyong tanga unya alas 8 pa ka mo report karon alas 10 na gud alas 10:19 naman gani. Sinod na ako guys siyang gihangyo Attorney Rufil kay mag-communicate ra day ko na silang Kap through messenger. So ako siyang gingnan nga ma'am kanang kay ikaw man gid mo ay maka-communicate or maka-chat pananghid ni Kap pwede ba ming mangayo sa iyang number kung motando siya maayo kung dili gani okay ra pod pero di man gid siya Attorney Rufil kay bisan ko nung pag-chat nga kay mangayog number masuko niya ko nung kapitan. So kuha na lang ko no huwat na lang ko no taog maabot or personalo na tug adto sa ilang barangay hall diya sa Inuburan. Sige, kini problema anay gamay ra ni problema ha, dali ra man eh. Tinood Attorney Rufil. So mauna si Kuan, Ma'am Jessica, mautoy sulti ni Ma'am Jessica Attorney Rufil. Kinsa may kuan na itong patrol usa diha, ako na mo pasakyon sa patrol atong kuyugan dito sa Naga. Para maadtong Kay kuan. murag kaila ba yaday sila ni Jane Katadman Attorney Rufil kaning sa barangay kay pag-ana ningutana mo kuma makaila ba mo ani or familiar and siya kaila raman mi ana dool ra manggali na diris barangay hall. Kuan makuno ni wedding coordinator makuno ni day. Tinood. So mo nang mao tingali nga medyo ilado pod sila dinha sa ilang barangay. O ilado ni kung wedding coordinator ni di ilado ni. Tinood. Nagkakaila man sila Attorney Rufil sa barangay. Okay. So ang ato ba unsay kuan? Ang kapitan mo kuan siya dito bisag ang pag-assist lang ano mang moingon man niya kuan. Para ang ato ba pag kuan ba lang ba paghatag og assistance ining kuan gyud kay di ba ilalim sa ako nag-ingon nag-uulong taon ni si Mother Emerita diri ang mga kagalaan kay makasabot ng tagod ka na gong mga pets inana murabag ilang sakop silang pamilya taon kanang iro unya mawagtang mura kag nawad-an og kuan kasabot gyud ka ana. Sa una ko mahigala di kay kay kontrol ka ng mga pets no grabe nagani ba naman matyan og pet murag namatyag tao. Nanguy-nguy gyud no nya kini mo ani mahigala labi pa giadto ko murag og nagdag bata ka sa doktor no kay kini vaccination certificate na man ni dinhi mahigala ang kuan record unsa man ni kanang regular mo madto doktor ani sa iyang vet. Naka-stop mi ana attorney kay kanang na ni larga magkukwatog Manila ato nga time. Okay. So ikaw gimuda sa vet? Oo, ako'y tigdala attorney kay kanang usay ko an mangod na siya mahadlok siya sa vet so ako'y tigpakalma niya. Okay. So kining imong iro kuan ni siya Shipo no? Yes, attorney Shipo. mix na siya attorney. Mix nga Shipo. Okay. Unya kana na ang mao ni ang iyang record. Sila nakakita sila ginani. Vaccination Wala ko kay certificate. baw attorney pero pung pa niya na daw siya mga kuan daw mga papers na daw sa iyahang dog pero Mas mayo ato matandi ang mga papers. Oo, pero wala ko kita nga na siya gipakita pero basig na adyo di ay. Oo, sige. Mas mayo matan ko na to. Nya amo mo pakuyugan lang siguro kuan dito kay sa may available diha nga magkakuyog. Okay ra ka ba? Si Rim ito pakuyugon. Nya si Rim atong reporter dinhi. Amo mo uban ninyo bandan namo dito. Unya aron nya kuan. Kay kinini ang iadto nos kapitan sa ni para maka-facilitate sila tanod ana. Kay ingon si mother nga isog kuno kay ni. Ngano mo inisog man tani mata civilized ni atong lugar. Kaya attorney. Oh. Itubog na mangod manas kapitan good nga na di mi ana oy kamo lang ana iadto lang na ninyo og kanang korte ano madto lagi mig korte dayon Oo. nga mag-agim Sa gyapon pag- mis ubos. Nya ang amo manggod attorney okay ra jud na mo iagi og legal pero ang custody manggod sa ero to think nga breeder siya attorney wa ta kay balo kung si bato niya sa mong ero pabuntisan or unsa or not. Sige lang, di pa maabot na sayo man istorya ho ng legal bida ng istorya. Rem, ang kapitan to unahon, unya
kananaang para ma-facilitate ito, ba nagtano dito, o ba nagkuhan. Husay lang gud, inato lang gud nga husay gud. Inato lang gud, gusto sa legal unya taon mo legal ta kung gusto gyud ninyo. Bidang mura mamog Gisayon-sayon lagi nila ang pagsulti og legal. kasabot rin unsay consequences sa magligal-legal ta aning kalakiha. Lahusan lang po, di madadto sa lahos lang po adto si Mayor Chong dito, Rem. Kay yadto tanis Mayor basta katabang Mayor Chong, ah. Oh. Wala jud ka namo diri attorney. Naunsa ning kalakiha mga higala. Okay. Tabang. Sige, kay aron nga kwanta ni sura ning. Ikaw jud mo. Ah. Sige, may buntag Ma'am Minerva, ha? Mas Ma'am Minerva kay kuan ni kanini ang mahigugmaon ning mga inaning mga pets, ha? Ma'am Minerva Herodias. Good morning mo ma'am. Kini bitaw luoy bitaw kay ma'am kay murag nag labi na mother ganina hasta ning naga si Charlie no nga iya gining kuaning iyang iro. Unya pagkahuman di mo guna basta-basta lang nga kuhaon nimo kay kuan mo guna kanana ang oh. Sumo na ni dito na din sa bitnan naa sa dito. Naa siya dito. Naba ni say naba ni audio ni wa. Wala ko kay balo na audio ma. Isa may nag-video ani. Si Mama ra nag-video attorney. Mo na siya. So, kiti-kiti yung ikog sa iro, nga pagduol na niya dito, nimo? Yes, attorney. Tapos, if allowed, musugot ang taga-vet attorney na pa CCTV attorney actually nga ang ero nidagan padulong sa ako. Which is, grabe na kaito nga evidence kay dili na mudagan ng ero. Di na makapatid. Kanos amam mo nakaadto sa vet? Pag kuan attorney, pag June 23, which is Monday, following the 22 of Sunday. May. June. John, Oo. June. Okay, wa pa tumakuan tong CCTV na, wa tumairis. Fresh pa attorney. Oo, kay aron nga kuan, og unsa galing. Mahatag. So ang iro pagbutang dito pag abot niyo sa vet, nidagan nimo. Pag kuan gisulod man na ang ero namo sa vet kana sa vet room kay gi-check siya. Oo. Nya mo to paggawa sa vet gibutang niya sa ubos. Nya mo to ang ero nako nilargog dagan ako attorney niya to singha nagtago ko sa corner. Example mo ni siya si Jane Rodriguez stayed lingkod mo ni ang opening sa door. Ako nako dito sa Picas area nagtago. Pero akong ero ni dagan diretso sa kuha. So, So, nakatimaho siya nako attorney. Oh, daw mao na ni imong gihaghag dito. Oo. Oh. Sige, anion tala niha, pakuyugan ta mo dito og reporter. Ya, adtoon dito ang barangay sa unahon niya, ato ang balay. Oo nya. From there, mahimo tag kuan. Unsay dugang kini minawas remark na ako pakuyugon. Sige, Okay. attorney. Sige. Okay, sige. So anak lang sa ha. Sige. Sige, standby sa gamay. Aton tagag pagtagad mahigala. Ay, di ana man ni mga kaigsunan bina. Ako mura ko maka kini ani no mawagtang ang hiro mahigala mo tag makatawa pero sus kuan gud nimo ang kanang gibati bitaw ina ng mga tag-iya. Na makaingat to sa kananaang kuan mo ngadto kag mga veterinary clinics. Kaingon ko na dag bata no. Dili day bata ang gina ang iro de. Ang uban gani kay sapatusan, ang uban kuanan no. Sud pa namong basket. Oo. Palit yung sudlan. Kini imong iro imong didadala na kay mga lakaw. Oo, pagbata ko na ni attorney, anad na siya strangers. Oo. Di na siya mangilag stranger kay gianad na namog ka ng suroy-suroy maskin asa nga lugar. Oo. If na mulingaw niya kay ihaghag siya, sawayo na mo if ka na murag mo pahit siya. So murag naanad siya nga friendly siya sa ubang tao. Wala mi sa nag-expect attorney nga sa kasubraan niya ka friendly na mo kuha niya unya ubano na siya. Wala ra ni reklamo among ero pero if katong isa na mo ka ero iyang nadala amo to mo pahit jud tong isa na mo ka ero. Mao man pod usahay kini labihan ka pet na pod kini mga inaning mga gagmay nga iro nga kuan na gyud. Lahi man ka ng mga minipin kay mo paak ng mga minipin, dili nimo makawat. Pero kini aning klase sa iro, paligan ng mga golden retriever ka ng mga labrador, imbis kay mo bantay, mao ni makawat sa kawatan. Ito lang lagi katawa-katawa. So Jane Incabo Katadman, Jane. Wedding coordinator ka man, ilado ka man din ha. So daghamay na kaila gani day nimo. Ang ato ini nga kuan lang. Ang hustisya ba lang kuan ba kay total kung imo nang iro pasaligan ti ka nga imo gyud na. O ako may muhusay ini kamao mo kumukuan ni. Kung imo nang iro di okay. Nyaman tay mga pamaagi unsa una na mahibaw-an. Nga kana imong iro or ilang iro. Sa dihang gi-claim nimo ni dito sa nakakita wa may mga daghang legal nga gipangayo. Nga karon daghan man kag kuan ang ato lang mag-abot mo, magsabot og tarong. Unya ipa-check na to sa kuan. Mailuan man na pila edad. No? Ang imong iro si 10 anyos magato. Nya kining ila 3 years old pa man eh.
Unya, pakita mi sa record pod kina sa vaccination record, di aman. Niya day mga kuan. So sige lang, si Remark akong pakuyugon dito. Kisa may mo driver nga naa, si JC? Na JC? O sige Rem, kamo pa pagkuyog dito para kay mura ni siya nawad-an og sakop sa pamilya, no? Mo na nga kasabot sa tamay gala. Daghamay na kaila ka ining Jane Incabo Katadman kay kinis Jane Incabo Katadman wedding coordinator man ka Jane. So palihog lang kung total kung imo nang iro kami ha just DWHP mo na ako akong instructional sa Remark Pugoy nga atong pakuyugon nga dili lang ta mo bias gyud ani unsa. Why bias? Ang ato nga klarohon na to ako kang instructional ron mo sa pamaagig dugang, no? Ya kung inyo na di inyo. Pero kung ila gani ni Chari, ila ni Ma'am Ermita, di iuli kay sakit na silang partpod. Nga mawad-an sa sakop silang pamilya. Straight to the point. So, ato ni padayon niya, keep me posted lang. Anyway naman sa Remark, kay aron niya makwanta ni. Ato pa ni kamutan niya, masulbad ta ng problema ha. Kutob sa mahimo. Niya, ikaw po, Jane, Incabo Katadman, pasaligan ka na mo, nga fair me. Importante lang, mag-abot lang mo, niya, naami dira ang DWHP para maklaro na to. Ayaw pagpaghigahi, kay lisod nang mapaghigahi taming kag legal-legal, pwede ba ita kang illegal anang kalaki ha? Nasa revised penal code, so ba nag-theft ng inyong kalaki? Ragahan talaga kag istorya. Pero di ta gusto mo abot ana. Ako abogado ko pero di ko gusto mo abot anang kuana. Kung mahimo masabot na tinarong nga sabot nga inato nga sabot nga di ta kinalang mo legal ta ay mig legal pa kadiha. Nagtuoro yung ayamig komedya sa HB ha kay adadanta kag reporter diha magsabot sa tarong. Ayamig hagita kay besig mahinayak gani mig legal diri besig mi kaingong kag klaro hon tala na. Sige, stressful ning yang atong issue ron ato. Labot ni sa iro. Niatong adlaw Sabado mahigala nag-abot na ron sa Sibianan. Kining parihang duha nga nag-claim kinsay tag-iya sa iro. Straight to the point. Ya di apo ning iro karon mahigala atong gipada. So itabo ini kani kana na ang pariha sila na wad ag iro. Pariha sila mga higala nga nahigugma sa ilang iro. In fairness silang duha ba? Kay pariha man sila na iro nga nagtuo sila nga kining iro ila gyud. Kining ato mahigalang kini si Inirita mga kagalaan o si Chari nga nawad ag iro kanang sabota nga sama magud ni sa sakop sa pamilya ba ang iro. So ilang gustong kuhaon. Kay nawadan man sa iro nga ako nang iro Karon pod kini si Jane Katadman nga taga Inubura Naga at least niya asa karon sa Sibianan sad nga nawadan sa iro ningon sad nga ako nang iro. Nawadan sa kog iro. Sumuna nga ato ning subayon og maayo. Ato mang nabati na tumilabayng Sabado. Ang side ni Inrita og ni Chari karon atong paminawon ang side ni Jane ining hitabua karon ug unya ato mong balikan unya para mahusay tani, no? Niya man ta sa civilized nga lugar. Ang ato ang ipatigbabaw nato nga niya ta sa civilized nga lugar unya ang atong professionalism atong ipatigbabaw. Kay total hibaw man mi. Kamo pulos mo ang side ninyo pikas, side pikas pulos mo na higugma sa iro. Og sa lalaki pa unta ni nga gitabangan og duha ka babae makaingon sana dalawa ang puso ko. Ato nga agi katawa mahigala sana all. Daghan may nahigugma ining iro no? Kay cute pa sa ning iro agod lagi. Mao ni mahigalang gidaron sa Sibianan ni aron makita nato ning iro Now, among paminawon imong side pod ani Jane Katadman ni astong Sibianan ron si Ernita, si Chari, unya na po si Jane kauban sa iyang mama o sa iyang igsuon. Okay. So, kining Jane, mayong buntag nimo. Good morning, attorney. Oo. Kisay ngalan nimo igsuon nga kauban nimo ron? Si Aljiv Incabo. Aljib og Kanya mama. Si Mama Aliha Incabo. Okay. So ang ato ani, pariha mo diapon sa atong Sibianan po karon si Chari, nakaari tumilabay Sabado og si Emerita, no? Kasabot ko sa inyong gibati. Pariha man mo na higugma ining iro. Pariha mo gusto nga mo angkon aning iro nga inyo gyud ni. Si Chari may pasultion mao mo gyud na iyang iro. O ikaw pasultion may pagka mao gyud na imong iro. Now kining iro ang klase lahi magud ni sa
kana na ang pet dog manggigod ni. Kani kong pet, medyo ang iyang loyalty, buutan ning iro, ganahan kay kaning iro pero lahi ni sa mga iro nga kana na ang guard dog, kanang makita nimong loyalty sa iro gyud nga grabe. Kini prangka-prangka pag-istorya ha. Kini mga Belgian Malinois, kana mga German Shepherd, kana mga Doberman, kana bisag kanang mga Rottweilers, kanang guard dog yun. Kay kanang guard dog, butan kayo na sa amo. Pero dili na mo dool sa dili amo. Sigurado ka, bisag kanang gagmay iro kanang mga mini pinsel, maldita na mga iro, maldito na mga iro sa gamay na. Pero kaning yung klase sa iro, mo dool man yung sikinsa, kini iro Mao na ning kauban na sa mga dagkong iro, golden retriever o kanang mga labrador, o kini mga gagmay iro naning mga Japanese kuan, naning mga klasiha, o kinsay makadool mo dool man ning mga iro So dili na gani nimo maklaro kung unsa gyud loyalty ning iro kay pet ra gyud siya. Imbis kay mutabang og bantay sa kawatan, mao pay kawaton hinoon. Ay agi kataw-katawa bisa ka nang inyong mga iro diha nga golden retriever o kana mga labrador ay sus. Og nay kawatan mo sud sa inyo, ay mag-expect na mo kuana. Pwede pa ganit nang mo nay mo. Mo kitiw-kitiw ang iko ganan tudluan pang kawatan na hindapit ang pitaka sa iyang mami. So mo na nakalisod ron. So karon ni ata karon sa Sibianan kay ato ning klarohon unsay kalaki. Og ang tinuod gyud nga tag-iya atong ihatag kung kinsay tinuod kay pareha mo mon higugma gyud ining iro Lahi man og kanana ang kuan ba. So pero ang pagsusi na to ini ipaklaro tala sa gyud og tinuod. So Jane, unsa may tabuan nawadaan kag iro? Yes, attorney. Ang akong iro attorney kay gihuman ni siya sa ako ang on the day coordinator. Okay. Nga si JC Gonzaga. So gihuman ni iro. Gihuman siya pag May 1. Unsa man ni breed sa imong iro? Kanang Shipu. Shipo. Shih Tzu Poodle. Okay. So kanus aman to gihuman? May 1 attorney. May 1 May 1 sa gabi. kining tuiga na. Yes, last month. Okay. Unya unsa may nahitabo? Dayon May 1 attorney ang giwaman kay kanang busy man jud kay ko atog pugod pag May daghan sunod-sunod akong event ba. Kay since na siya iro sa ilaha then nisugot lang pug ko ato kay wala naman kay na ko siya na natiman jud kayo kay tungod daghan kay kog events. Mo to nga ni approach siya sa ako og iyang uyab nga manghuwam sila sa iro. So ni okay ko. Mo to gidaan nila pag May 1 sa gabi. Yeah. And then taga-asa man ni si imong kuan, si nga GC, taga-asa man ni. GC taga Colon Naga. Colon Ilang balay Naga. attorney kay boundary sa Tuya Naga Okay. ug Colon. Pero kini inyo inuburan. Yes, inuburan. Okay. So gilang gihulaman Gihulaman nila pag May 1 dayon. pag May 1. And Unya then, sa may nahitabo? pag May 2 attorney nawala ang iro. Nawala. Okay. I mean nakagawas daw na sa ilaha. Okay, unya. Dayon May 3 na ko niya gipahibaw Unya. kay nangita pa sila sa iro ba. May 3 na ko nila gipahibaw nga nawala day si Patpat. Okay. And then ang iyang giingon sa ako ang nigawas daw didto sa karsada, which is ang ilang balay attorney kay duol na jud kay na sa karsada, going Unya. to north, going to south sa highway jud mismo sa Naga. Oo. And then nakagawas daw na si Patpat didto sa karsada pagka uli niya gikan siya sa wedding kay nag-coordinator man siya tong adlaw gipagita nila nya mo to kay wala pag siya nisulti nako ana pagkaugma na pag May 3 nisulti siya nako nga mao nay nahitabo sa iro nga nawala lagi ko sa karsada awahin na siya nisulti nako kay ngita pa siya paagi nga mapangita niya si Patpat ba. And then mao to pag May 3 wala nako nahimutang. Okay. Kay kanang nag-blame na ko akong kagalingon nga nung akong gipada nga may tag kanang nadira raman untag ito siya sulod sa amoa safety raman gid ta kay to siya kay ako nagunahuna sad ko ba ako siyang ingnan nga nisalig ko niya kay tungod kanang dog lover sad siya ba nya mo to daghan na kami conversation nga na exchange kay ang ako kay naguol na jud kog taman mo to niingon siya nako ni declare siya nako nga sa iya ako nung pagsubay sa ni Patpat kay naligsan ko no mo to ako ni insist jud ko attorney nga si Patpat dili jud mahitabo nga maligsan kay ang among gong balay pod sa inuburan kay highway sad siya. Okay. So akong Patpat kay anad sad na siya og highway then never sad jud nahitabo nga ug moadto na siya ni mama sa highway sa tindahan sa highway kay ara ra gyud na siya ilawom sa lamisa di gyud na siya magpatakag kanang kuan kay aware gyud siya ba nga maligsan siya. Nya mao to attorney nga pagka May 3 May 3 or May 4 nagpost ko kay sa akong kaguol nga kanang nainaana ang akong iro nya ang iyang giingon man gud nako kay naligsan lagi mao to nga sa akong kaguol nga niingon ko nga ni post ko sa Facebook nga naligsan nga di ko kadawat ba nga ingon ana ang nahitabo ni Patpat nya mao to nga wala after ato that emotional day kay kanang after sa akong kanang kuan kay niingon ako nga
murag dili jud ko katuo ba nga si Patpat naligsan kay kaila jud kay ko sa akong iro. So akong gibuhat attorney kay nagsusi ko. Gipa secret kanang investigate na ko kung bana dito sa area. Gi ako siyang giingnan nga tabangi ko nga matrace na ko si Patpat. Sa subay sa iyang trace attorney, pero man akong post ato nga namatay si Patpat naligsan ana. Sa subay sa iyang trace mga nasa 4 or 5, May 4, May 5 kay na trace ni attorney gikan inko subaya gikan sa diin siya ni gawas hangtod gyud pagawas gyud dito sa highway, hangtod gyud kung kinsay mga nakakita niya sa kalsada. So na trace man attorney nga si Patpat wala siya naligsan. Nagpaso-paso ra gyud kuno na siya. Then uwan-uwan man gud to atong time makatong kusog kaayo ang uwan ba. Auto ni chat ko ni JC nga pangitaig paaging matrace nimo siya sa CCTV nga tinuod ba gid nga naligsan. Kay if naligsan man gud ang iro attorney napamanay bakas sa kalsada dili man na dali-dali mahawa ang iyang lawas. Mo to ni ingon ko nga di jud ko mutuo nga namatay jud si Patpat. Mo to nga ni take og action si JC atong time ni adto siya sa City Hall Naga to trace sa CCTV. And then sa CCTV kay patungod sa kanang kakusog sa uwan atong time na adyo iro nga nagpaso-paso sa kalsada. And then nainaligsan pero dili niya makita kung si Patpat ba gid ang naligsan. Okay. So dili siya confirm nga naligsan gid siya. So sa akong hunahuna ato attorney if dili man gani nako makitaan si Patpat either napunitan siya kay sa highway bi gid highway south or north papunitan gid siya kay gwapam gid siya nga iro. So gihinungan siya dili gid siya possible nga maabot siya sa laing lugar. Mao to attorney nga pagka June 15 going Miss San Remigio kay nami wedding sa gabi. Pag open ako sa akong Facebook kay member man ko sa page sa Yati Liluan nga page. Pag abili jud nako kay nay nagpost si Sir Rafael. Nagpost siya nga kanang about ni sa iro. Pag ana jud nako attorney ni anak ko sa kumbana padung mi ato mangumpra. Ni anak ko nga hala di si Patpat ni anak ko. Wala ingon ko la diin ko dili lagi siya patay ni anak ko. Dili wala lagi awan ingon ko nimo dili lagi. Ini buhi si Patpat mao to di communicate din ko ni Sir Rafael with proofs sa tanan akong proof kung unsay akong gigunitan about Patpat nga nagpamatuod nga ako ang tag-iya. Okay. And then pag human ato ni take them action kay nagtuo man gud siya nga taga lililuan mi so gi-ultimatum og oras mi niya na kung kinsa kuno ang makauna mao kuno ihatagan ni sige sa kog hangyo nga kanang sir ayaw lang sa town sir kay gitagaan na biya kag proof nga ako agi nang iro mao to nga nagdali-dali mi og adto didto sa Yati Liluan pag abot na mo sa cell shop man na niya na gi-hold ang iro pag abot na mo dito sir kay close naman siya so pag ni subay mi padung sa ilaha pag abot dito sa ilaha sir kay moto nga niingon gian ko sir ako adyo nang iro gihatag nako tanang proofs niya. Okay. Nya pag human kay pagkita jud niya sir ang paghangop jud ni Patpat sa ako to prove nga ako jud ang tag-iya. Mao to ang usa gyud sa rason nga iyang gihatag sa ako Kay naman to sa video nga akong gi-forward sa pag-claim nako. Nya Kanus amang kuno naki number ni Rafael? June 15. Na at tawagan. Kanus amang nakita ni Rafael kuno ni? June 15 sir sa gabi. June 15 sa gabi. Okay. Anyways, nakita na dyan na nila June 14 nagsubay-subay sa karsada, sir. Oo. Kay ang Ay, kuwan attorney, nakita na dyan na nila dayon June 15 dito na gid nga nisud na sa ilang cell shop. Mo to gi-hold na lang gid nila niya, mo to ni post siya nga kinsa ning ero, mo to dali kung nakakita ba. Mo to nga. So kini ang kining iro pila may edad aning imong iro? June 27, 2020 ang iyang date of birth. June 27, 2020. 2020. Okay. Sa to pa mga kuan na ni 5 years. Okay. Na kay kuan ani? Na kay record sa kuan? Napoy ka ng mga screenshots attorney kay Asa man? lagian naman gud mig bagyong audit ba. Kit-kit niya namalhin na sad mig balay. Asa man picture Wala sa namang imong iro nadala. sa una? Picture. Kay nitabo ko na ni kana na ang ato na ning kuan ko no kay atong kuan si Rafael og naunsang hitabo a circumstance nga iya nakita ning Mao ni iro. attorney pagkakita. Man. Kani pag-post dayon mao ni. Pag-post asa man imong picture sa una katong naapas patpat nimo. Kani. Asa man gana nagunit kasi mo iro nga kana bang kuan ba? Kanang hold jud. Oo. Asa man ang record nimo sa veterinarian nimo? Nagpa-retrieve ko ni Doc Consuelo kay kan Doc Consuelo man ni nakakuan kay Anya. nagisi man siya. Okay. Then wala ko nakaadtog hapon kay Sunday ba. Oo. Oto nag-retrieve ko sa iyahang mga vet card. Okay. Mao ni siya nga nagisi siya to prove ni siya nga pero I can kuan gihapon makahatag gyapon ko kuan ni akong hangyoon si Doc Consuelo ba. Kabahin sa iyahang kanang vet card kay dugay. Wala naman day ka gud. vet card daron. Kay nakuan man nagisi man na kay kanang namalhin na lagi migbalay niya naagian og katong bagyo bitaw. Bagyong Pero Odette. makuha man sa kuan. Kisa may doktor nimo? Doc Consuelo Taga-asa man eh. sa Naga. Okay.
Si Doc Consuelo. Pero kini imong iro naagi na nagpanganak. Naagi na. Naagi kapila naman yung mga anak. Usa duha. Kaupat. Kaupat na sa nanganak. Okay. Unya kini ni ang sige. Kay ang iya manggong kuan, gamay lang ha. Kining picture nimo nga nagunit ka sa imong iro before. Na ka? O katong sa vet wala kay record kay nagisi. Nagisi siya mo ni hangyo pa din. Mohangyo pa ko ni Do Consuelo. Base nga file ato ma kuan. Ato sang tawagan nakakita agad sa iro, no? Kay kini magod kasabot mi sa inyo pulos mo nagmahal ang iro pero klarohon talan ni kung kisay tag-iya ato ging adto kung kisay tag-iya kay sahi ra ba po parehan nimo ba Jane sakit man ginawadaan kang iro so kung imo nang iro amo nang ihatag nimo gyud but Yes. kung iya po ning iro speakers ato po ihatag niya kay Yes, sakit man na attorney. sa iyang pod Sa amo adjung kasabutan attorney Oh. kay pagka June 16 man to nako ay June 15 man to nako na claim. Oh. Kanya June 16 June 18 ni chat ni si Ma'am Chari nako nga mauna nga siya ang second June 19 Oh. ni chat siya nako nga siya ang second claimer Oh. and then nagkasinabot mi na I with proof nga nagkasinabot mi nga magpa-vet mi. oh May man among sabot ato attorney. Then Yeah. abot sila sa amua June 19 which is mauto katong video nga na viral nga naulawan kog maayo. Kay crafted man ang video good kay pag abot man gud nila didto na akong mama tong tingog pod. Pag abot man gud nila didto attorney kay nagda sila tanod mao to nga nagpa-assist sila og tanod then ako dili wala ko nag-expect nga kanang katong orasa di sila maabot didto. Pag abot man gud nila didto attorney sa amuang balay kay ni kuan sila nga mao na ningon Mama Jane kisa man ning nangita nimo mo to ningon ko ha wala mo ko expected bisita mo sa to ko sa kunahuna kay bago jud kong mata ba yan siya nga daghan lagi ni sila inko nigawas ko inko ay ni anak ko sa kumbana inko ay haladi ka nang ang kuan din na sa iro si kan claimer mo to ni anak ko pasudla mo to pa wala man sila ni sud so gitawag nila si ang iro si Patpat sa ilahapod nga pangan nga si Winter pagtawag nila attorney niingon sila nga Winter pagtawag attorney gikugos nila nya niingon akong bana nga manang kanang ay ana ang iyang mama nga gitupihan lagi ni ninyo mo to niingon akong bana nga gitupihan kay dug manggud na nako sa Patpat jud nya katumagod pag-claim nako kay baho jud kay siya ti jud bahuan nya grabing kuto tay pa sa Rafael Abilia sa tong linya to tagay pagtagad para maklaro tani kay kamo taga Naga layo maguging liluan no pero sige lang kini ila tagaliluan pud mo Tagayati mi attorney. tagayati gid mo kini si Rafael sa nga linya mahigala para maklaro talan no kay kini magod kung kinsay tinutag iya atong iadtos tagiya onya og kana na ang kay di man nilalim sa kasakit ba pero sa pikas bahin og atong gamitag kaso sa ni under sa revised penal code doon na tay kaso ani but before ana mas mayog mahusay nato sa kanabang dili ta mo abot ang punto nga magbrasuhay pa no kay pareha mo muna in love ining iroa so atong pagtagad sa unsay circumstance ngano nga nakit ani so katong imo May 2 May 3 na declare nga nawa siya nawa kanang imo kano sa man ni nawa June 15 attorney napod sa CCTV sa Yati Liluan. Nakakuha mig CCTV nga June 15 naglakaw-lakaw among ero which is gi-claim niya June 14 daw nawala among ero. June 15 nawala among ero morning. okay kung June 14 ni mo na-claim ning imo June 15 sa gabi kay going man mi nama mi wedding 16 oh nya going mi San Remigio sige ato klaro na kay kini sa nawadag iro tagaliluan gini sila yati liluan o kamo taganagam gud layo kay ba pero kung maprubahan na to nga inyo gina way problema kay yes man. attorney kay mao gina mong kasabutan nga mapa-vet me Oo. kay ang ilaha wala pa man nakaanak Yeah, ako sige. anak-anak so ang among kasabutan attorney dili mi mag-base kung asa mo duol ang iro Oo, sige kay So, pareha man nimo doon man iro kay hawiri ning iro nimo be Oo. ikaw hawiri sa be sige lipat-pat oh sige be oh wala mo ni patpat oh kiss mami bi kiss mami bi oh be pagunit sa kuno niya pod be ni Chari ining iro be anak nimo oh Winter. sige be Galuya nga among ero. Winter oh so mao to attorney nga dili mi asa may mag-base magkita-kitoy ang ikog pareha mo magkita-kitoy diha nimo magkita-kitoy say nga nimo Chari, Winter. Winter imo nga ang iroa. Hingkisi-kisi ang ikog. Be ari balik ko ni kon be. Balik ni oy. ana gid siya Sige. So nakita-kita yang ikog nimo. Be ari balik dire. Pareha po. Patpat. Ilma magbuhi. pat sige lang. Sige lang.
Ipa-gunit niya. Aron nga, kwento ni. Pugson man nga. Oh. Oh. May tikiti bang iko. Lah. Nanggunit naman ah. Oh. Sa man attorney, nanggunit naman ako iro. Oh. Oh, sige. So, morning, kuan ano? Atong pagtagad mahigala. Sige, balik sa nimo dito, day. Para makuan sa dito. Ha? Bantay ya sa. Okay. So, dias tong linya si Rafael mga higala, pero willing mo ato ikuan ni sa Yes, mao veterinarian, jud ha? na ang kasabutan attorney. Kung Then, nakaagi nag-anak ni inyo. Ug wa pa kaagig anak inyo. Kaya pa mo nakaagig Oh, anak kay inyo. yes. Sige. Og dugang pa nga kon. Wala kay vet ka mao ni katong na dito namin sa vet attorney nga Asabi, instructionan mi ni sa doktor sa Cebu diri sa Mabolo nga mag-wait mig 21 days para ma-check nila for physical test. Kay niagi naman may police station ani. Then wala naman di man sila makahuwat. Okay. So mo ni ang inyong gipa-check sa Mabulo. For physical test niya. Okay. Naa sa video ang instruction ni Sige. Doc nga 21 days maghuwat para ma-check. Ang inyo, asam to inyong vet card? Asam to vet card ninyo sa inyo? Ang kuan lang wala di ka ka-present og vet card? Maka-present ra jud ko attorney mangayo ra jud ko ni Na may Consuel. medical record gikan sa kanang kuan attorney sa animal wellness na sila medical record nga gisend, and then including sa physical test mo include na og mga dental test, mga na include man na sa physical test. So far ang result man nga gihatag sa ako as a doctor dito is ang age sa dog is 2 to 4 years old attorney, Okay. which really coincides to our vet which is 3 years old amo ang dog attorney. Sige kay moabot ta ini kuan god mo dako ba? At sabutan ta lang ning maayo kay parihaman ko ano. Sige, mura ta ni kapitan inis baryo, ha? True. Lupon. Oh, sige, okay, sumoni ang inyong Yes, vet attorney. card. Okay. Inani wa kay nani? Naan ko attorney mo present lang ko na ko ana magud attorney akong iro 5 years ba na ba. Yan agian na mig bagyong audit na namanhin mig balay wala na gid siya nadakay nagisigisi na Asa may picture nimo sa That's imong why iro? nagpicture lagi Picture siya. nimo nga imong gigunitan to si Patpat. Naa ka? Sa kon pa to. 2023 Oh. or 2022 ni nga picture namo ni Pat. Sige, ha, gamay lang. Diya si Rafael stong linya to sa tagag pagtagad. Okay na ba stong linya? Yes, ato sang tagag pagtagad may gala. Rafael Abilia, ingon sa kaning Jimmy Abilia mga kaigalaan, nga mo'y nakakita ning iro. Aking istorya gud aning hitabo agod. Parehas sa nawat ag iro. Kini ni ang Jane, nawadan sa iro kasabot sa tasing gibati ba kay limang kanawad kag iro kung kanang iro nga part sa imong pamilya sakit pod. Pero parehas sa nasakitan. Muna nga atong tan-awan mahigala kung sa gikalaki ani no kay nawadan sa kiro diri sa Naga, gida dito sa Kulo Naga, gihulaman matud pa sa iyang friend. Unya kanana ang gipatuo siya nga namatay kuno. But niya nang pagka June 15 do na may nagpost nga day iro ang nakitaan kag ginsa ni didto sa Yati Liloan. Sa to pa layo ra ning inyo sa ila ka Rafael Abilia. Dool ra kayo attorney 210 meters sa siya. Oo. O sige, atong tagag pagtagad mahigala ha. Desto niya si Rafael Abilia to sa tagag pagtagad aron niya maklaro tani. Lahat ng tanong, straight to the point. Hello, Rafael Abilia, may buntag sir, live taron sa DYHP ug IFM. Good morning. Good morning, attorney. Oo. So kini ang sir ako kang gitawgan gyud kay ikaw may unang nakakitaan ning iro unya believe kay ko nimo no nga ikaw may nakakita sa iro unya imong gi-post dayon kung kinsa kay tag-iya ining iro i-claim ninyo. Sumuto imong gihimo. attorney. Kanus amang gini mo nakita ning iro Nakalimot ko sa ito ipit sa attorney niya. Ang naitabo ko na attorney, dili man ako nakakita gid ng iruwa. Akong staff, balitinira na ko ba niya. Naglabang na sa kasada. Niya, kay kami ko diri sa among shop na mo, post ni kanang dog lover ba. Mo to gipunita sa akong staff. Murag mga alas 3 na siguro unta to niya Ay. Ikuan sa kunong kuan kay murag wa mo ang signal. Unsa man ni landline ito gigamit dai? Cellphone? Sige. Gamay lang kay mga higala ha para ato makuan eh. So ilang gi-post dito kining hitabo Okay, gamay lang kay mga kagilaan para nga masuta na to ang kuan. Okay. Okay. Sige. Gamay lang kay mga sukitig paminaw atong tagag pagtagad mga higala ning kuan na. Nanas tong linya balik. Ato sang balikan mga kaigsunan, Sige. Okay na si Rafael. Pero ato sang tawgon si kuan karon taon. Tingali makatabang na tos doktor Alice Utlang ani. Ato mga higalang
patabangon og pagkuan sa mga pamaagi dugang kay kining nga iro mahigala ko magod, no? So sige. Ato sang pagtagad mahigala. Ikapila naman nga adlaw ron, yang paabot magkatag 21 days. July 13 mag 21 days, attorney. July 13, hapit na. Actually gi-assist mi ani sa Police Naga gyud sila ni coordinate anang mabolo. Okay. Kay para walay bias fair sa mo mag-abot mi sa tunga. Okay. And then pag check dito kay ni announce si doc sa mo both parties nga 21 days pag yun fully gyud nga magkuan kay tungod menstruation magud ang iro nag-hit siya ba. So if ever magud kuno ila ipugos og check gyud nga nag-hit siya ang possibility gyud nga mo gawas sa iyang result kay gikan siya ng anak. Okay. So bias na siya dapita. So niingon si doc nga much better mag-wait jud mig 21 days. Okay. Unya after 21 days ibalik dito. Yes, attorney, ibalik dito for check. Sige. Atong hinabion sa Dr. Alice Utlang ane on sa iyang suggest pong dugang aron nga makwanta ni. Ha? Sige. Okay. Yes, Rafael, may buntag pabalik nimo. Sa aming buntag, attorney. Okay, unsay circumstance ani nga nakita ning mong iro? Bali ko napunita na sa akong staff kay naglabang-labang naman siya sa dagod. Unya sa akong staff unya paghapon na nabot ko siya shop nakita na mo. Unya naka-decide ni siguro mga alas 5 na siguro nabot ko sa shop. Luway king iro ba kay ay no nang iro budol ginamo mo mukha din siya friendly kay siya ba. Oo, friendly magyud. Niya naka-decide ko na kanang Facebook ang bayan sale diri sa Liloan ba. Then akong gipost na ako picture na akong self ang iro niya akong gipost niya kung kinsa to nakakita kay ang tagian ng iro paliw ko claim diri sa shop. Mo daghan ang reply pero ang uban kay kuan man wala may maklaro pod niya kanang usa ka kuan ni-reply siya niya ni-reply siya dayon niya pagkahap gabi na mo to na nag-send po siya mga picture sa mga iro. Ayan saya yang iro daw niya kami kay alas city may mag-close niya wala po ko magdahom ni nga ng sitwasyon na to ni ba. Niya nagtuo na po ko ilaha tong iro niya moto niya akong hinginan siya ma'am palihog na kong pick up sa iro diri kay mag-close na ba mig alas city. Unya din siya pwede na mabilin sa shop kay mutingog ang mga alarm diri sa shop. Moto niya wala man gid siya aningon man siya na siya sa north part sa Medellin sa to dapitan niya wala ra ko ni akong ina akong asawa na kanang kung dili ni kuhaon karon ato lang danos balay na matay tangkal na bakante dito ato lang isud niya kung kinsa mo claim ato lang hatag pod. Moto nang atog na mi sa akong asawa niya may gay nakakuha to sa akong cellphone na nanawag to siya katong taga-Naga sa attorney ba. Nanawag siya na mo to. Niya siya sa among balay gyud nagsakyanan. Niya first nilang kita sa iro. Niya action ang ginukuha niya pagtaw niya giduol niya nagkumpayot ang iro niya ginaksanay sila to sila sa kuan mo to wag ko magdahom na yung ato niya mo to niya anangin siya na pero ang iro na siya kanang chain na kulay na chain ba na kuan kanang payaon na kadina tanggalan sa iyang kuban na laki na gilabay awang ka ba asa ni gilabay o kwanto mo to ay tabuan nanghit siya nako na nanghit sila na mo na muli nilandan ng iro mo to na sila after pila ka days ni claim na mo ni chat na ko ni claim na sa tiro. Niya silingan na po dahil na namo dahil na siya dahil niya huwag yung magdahom na nga ng sitwasyon na. Okay. Rafael, kinini ang kita ka mag sa iro doon ay kadina na iro. Nay kadina na kuan kita namoy kadina be asabi kaning iro kaning kadina ha mao ba ni ay sa unsa man ning kuan Ana katunawag tang siya last time attorney August 2024 na siya kadina no dili jud na lang gitatan asa atoy pakita niya kung mao ba ning kadina ha imong gipicturean ni names kuwaro ko names Rafael kanang pakiton ka sa kanang kadina mao ba ning kadina ha ato di makita kay kuan cellphone na naakay kuan diha kana na ang
di ay kuan magod picture nila ni ining iro ang anay kadina mao ba ning kadinaha or dili ni maong kadinaha. Pwede ka makatan-aw sa imong YouTube channel or Facebook. Pwede sa Facebook. Tanawa sa Facebook DYHP or sa Rufil Banyo ka Facebook or sa YouTube ka ha. Ako ipakita diri sa kuan. Tagay ko nos names ko na be. O na okay na? Tanawa ko no sir og kuan ba kay ikaw magiuna nakakita ani. Oo. DYHP Armin Sibo nga FB page. So pagsunod ana nga dunay ni claim o sa man pag-claim ni itong permiro nga claimant ni present siya nimo og VIT card. Sir. Okay, atong balikan mahigala gamay ha. Nya ato sa tawgon si Dr. Juan Alice Utlang ato ning City Veterinarian. Manis Dr. Utlang kay maka kuan sa ni. Maka tabang sa ni. Oh. Laing cellphone unta siguro di ay no. Instruction ni ko na dong og naa say laing cellphone din ha. O basi na say kauban. Akong bisan sa DYHP na sobrang page niya. Oh, tanan nakuha na nanan names. Sige kani, mo ni. Mo ni kadina ha. Okay. Nganong gikuhaan magkadina sa imong bana? Pag-abot man gud namo attorney kay ang iro attorney kanang grabe jud siya nagpilit og taman pati abaho jud. Hai man ni kadina ron. Gilabay. Ingon ko sa akong bana ko di kan awo ang kadina di tayaon kaayo uyan ang patpat wala na jud siya atiman kay since 1 month man gid siya nawa 1 month and 2 weeks. Ning ko to gihubuan sa akong bana og kadina. Kay purti man jud kataya sa kadina. Oo. Sa pag-claim namo. Not my wala mi lain So ikaw nawadaan ka og iro 1 month na. 1 month kapin. and 2 weeks Ang kini inyo nawadaan mo og iro pila pa ka Hours pa lang attorney sukad pag-post ni attorney ay ni Sir Rafael. Oo. June 15 nawala among iro niya gi-post niya gabi imong tingali to. Oo. Which is morning nawala amo iro. Oo. Sige, kuha ko no si Rafael og ganang kuan. Ipalahi ko no ang cellphone. Tala siya kauban diha nga maoy makatan-aw sa tong FB page or sa kuan. Kinani ang atong kuan. Kana na ang ato nga kuan. So ang imo ani pagtan-aw nimo tungod kay taay ng kadina mo na inyong gikuha ang kanya gilabay sa bana. Wala siya gilabay, Hayman. gibilin lang siya. Asa mo gibilin? Dito sa area dito sa kanang kundi na mo siya giklin. Tungod kay taay na. Taya man jud kay Taya siya na. luoy kay baho kay ba. Oo. Mo tong gihubo Kay na mo kadto si patpatwa toy kadina wala di ay. kay kadina jud. Oh sige. Okay. Uguson jud na namo siya permi niya idog. Oo. Sige, atong pagtagad mga kagalaan ha para maklaro tani mga sukitig paminaw. Ini maong sitwasyon. Okay ba si Rafael? Sige, atong gipatan-aw niya diri sa atong FB page sa DYHP or baka sa IFM or baka sa akong FB page or baka sa YouTube channel nako para nga makakita sa kay kinigong radio atong i-describe mahigalas kahanginan lahi po ning sa radio lahi po ning sa social media kay naaman mahigalay makita gyud no. Pero ato sang tawgon si Dr. Alice Utlang rong taon-taon kay kinahanglan mga veterinarian ani kundi na to madani og husay nga kuan no. Kay nga naman kinantag scientific nga pamaagi tungod kay kuan man. Last on linya balikan si Rafael. Hello Sir Rafael, may buntag pagbalik nimo sir. Yes, attorney. Kining nakita nimo ron, nakakita ka sa FB page sa DYHP unsa may kitan-aw nimo sa YouTube or sa YouTube, attorney. Okay, unya unsa may tan-aw kining kaninaha mao ni? Mo na ko, attorney. Kami sulog sa kuan. Mao ning kaninaha. Mo na katay na kadto. Oh. Okay. Mo na siya, klaro kay na attorney mo na siya. Mao ning kaninaha day. So Jane, unsa may pamaagi na Jane? Unsa may atong kalaki na lang ani? Mao gid to among process gid attorney pag adto dito nga wala may nagkasinabot nga niadto sila sa amoa kay wala naman nawa naman siya. Ato lang sa buto ni unsa may maayo nga kwan. Ato balikan si Rafael. nga naa sa ay Si Rafael pag-claim nila nag-present ba si Jane og kwan kana na ang VIT card wala? Wala sir. Wala. Pero nasa mang wala gid sir kay nagdahom magguguya hagod sir. Niya Oo. wala siya nag-present og kuan. Kato mga picture niya gipo gi-send niya sa akong messenger mo to nasa mga picture na mamaw sa iro ba. Oo. Oh. So mo ning hitabo adayon ka kwan na. Dili magkukakuan ko siya kay ang iro ko siya po kay hugaw na po siya ba di ko kakuan gina maihabag ito ana. Okay, hugaw na po. So ikaw wa po ka magdahom lagi nga mo ning hitabo unta imo lang gihatag. Pero kani ako gipakita nimo nga iro nga dunay kadina mao gining kadina ha. Mao na attorney. Sige, okay.
So medyo Wala ko magdahon kay kuan ko kay pag kuan ko na diha ko din sila gud pag kuan pagabi kay kuan ko sila nga na sa mua ba nagtuwa po ko na ilaha kay kuan ko sila ba. Yang ang pagkuan sa Europod gakos-gakos ko sila kasi sana ba. Kasi may magdahon attorney na dito ang unsay kuan na to. Okay. Sige sir, Rafael, salamat kayo sa paghatag nimo panahon nato sa DYHP o sa IFM ha. Okay, may buntag nimo sir. Salamat attorney. Okay. So kini manggod mga kagalaan, kining iro ang klase mo dool sa bisigin sa mo nang tan-aw ta sa mga ebidensya ani. Mo na nga akong ipakita nga to kang Rafael. So kini ni ang iyang chain sa iro mao manggid nga chain ni chain. So unsa man itong maayong buhaton na lang ani? Attorney nga pag claim nila as second claimer pag adto nila dito sa Naga kay kanang mao lagi to ang sabot nga magpa-vet me kay syempre na may mga conversation pod nga nagasinabot mi ba as for parents Okay, pareha man mo ang imong gibati kini imong gibati kasabot mi kini po iyang gibati kasabot sa then ta. abot dito attorney dito naman to nagubot kay pagtawag nila sa iro ni ditso man sila ingon adto na mi thank you. Mao day po ilang gikuan. Unsa man tay gusto nimo mahitabo? Mao man to ang sabot jud magpa-vet nga mo approach na gid ang tarong ba nya ditso nami sa pa-vet pag abot didto kay abi kay ni duol ang iro nila attorney kay ila mang ni ditso man sila ingon adto nami thank you. Mao na to sa video nga nangisog nami. Kay wala naman mi sa kasabutan. Di lang mangisog kay professional man tatanan unya kun man ta kanang naman ta sa civilized nga lugar. Mao to nga wala namin ni okay nga makigsettle mi nila niingon na lang mi nga ipabarangay na lang adto na lang mag-abot kay magkagubot man og kamera. Mo to nga naay pulis nga niabot sa amua. Pag-abot sa pulis kay gidami ngadto sa with proofs pud ko gihatag nako sa pulis siya ay first claimer pareha sad mi ba nag-claim ba. Mo to nga gi-assist mi sa pulis nangita og vet atong adlaw pag 19 and then pag human dito mi sa tinaan wala may. Og ako mo ipa-Boston og lie detector test okay ka? Pwede jud kaayo. Sige. Pero ang mga dul-duol ani nga bisa nga to mga naminaw karon medyo mapabor gyud niya kay didto man Tagaliluan may nakakita sa Tagaliluan man sa siya ikaduha labi na kining kadina nga nakita so kini ni ang kay pagkuha jud nako sa iro attorney niingon sila ay taga-Naga de ka ma'am niingon sila Sir Rafael ko yes sir 1 month and 2 weeks na ginawa si patpat nako sir sa highway gini siya mismo sa Naga nawala sa Agianan padong norte padong south so man ko jud ko nituong so kato nang huwam sa imong iro JC angan atong tawgon ko JC day kuan na to para maklaro to ning kuan na ano nang huwam mas JC ni mo suod mon JC gyud on the day coordinator nako siya sir sa aming wedding nya nagkasuod na pod ba nya mo taning ko huwami siningon siya la kanang friendly man gid ka ito sad si patpat mo tingon ko nga kanang siya nga la kanang nalay kay iro inko nya siya nga inko basing ganahan ka mo da ni anak ko kay di ba jud na ko maatiman si patpat kay busy ka istanan ni siya naman sad mi iro didto mama na magtawagan mo to ni anak ko siya kanang iyang ba gusto man jud mo huwam mo to nga sige ko ana huwami lang sa niya ampingi ha kay binangga ba jud kay na ni anak ko niya then mo to nga ni update na lang siya sa ko ang naligsan then pag abot na mo sa police station attorney nagkasinabot mi nami blatter didto nga nagkasinabot mi nga mo adtog vet unya mo to ang kasabutan na mo nga if nakaanak na ang iro kay pareha man jud kay imi og iro if nakaanak na ang iro aris ako pero mo lagi tan-aw nako ang imong kuan kay ang iya naman say bit card nga Zipo iyang iro ikaw na ba kay bit card Zipo sad hindi wano man mo daron lagi ako kaadto pa ni Do Consuelo mga ko retrieval ba kay 5 years na akong iro nagian mig bagyo ni malhin na mig balay niya sa akong picture kani akong gi-print gisi-gisi nakitkit man niya ang kuan ba ang vet card nakitkit na niya ang vet card kay aron nga makita to pareha mo Zipo inyong iro pareha mo kuan mo testify man sa si Do Consuelo kay nakainomdom man gid siyang patpat so sige atong pagtagad ha pero kini karon dako man ang ebidensya nga ang iyang kadina ilaman sa amua wala mi nagmine ato attorney about sa kadina kay ang amua pagkuha jud namo pag-claim jud nako ni patpat party jud niya kabaho unya ang kaya jud kaayo ang iyang kadina so amua to ngan gihubo namo kay kugos naman ko ditso kugos na ko ditso kay ang nya ano gitupihan man ninyo dayon po nagiro gitupihan ako attorney kay di na man gid madayang kabaho niya ako gud na siya idug nya di man gid siya man kuto porti gid daghan na sige so ato ning kunon ha kana na ang ugwa pa si kuan day si JC mo na imong nanghuwam sa iro nimo nas patpat atong gitawgan kay aron nga makatabang ba nga ma-solve na to ning problema hatanan okay atong pagtagad may gila JC wa pa si Dr. Alice Utlang kuno day atong tawgon ko si Dr. Alice Utlang para maklaro tani mga kagalaan
Sige, atong balikan na, Dr. Alice Utlang, atong tawgon ron ang veterinarian to sa Cebu City, mga higala. Straight to the point. Atong tagapagtagad, mga higala, dastuloy niya kanos Dr. Jessica Maribuhok, ang Assistant Chief Mahigala sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries diri sa Cebu City. Ayaw nga basig magkatabang na to og dugang paghatag patinaw labot ina itong problema karon mga sukintig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Dr. Jessica Maribuhok, good morning, Doc. Live tas Yes, DYHP. good morning. Live tas DYHP FM. Kumusta, Doc? Okay lang, Jude. Attorney, no? Good morning sa atong mga tigpaminaw karong buntaga. Good morning sa atong mga tigpaminaw. O good morning sa inyo, attorney, o sa inyo kauban karon. Oo. Doc, kinini ang doon na lagi problema gamay dire. Unya, nagtuomi nga kamo diha sa inyo mo gini nga kinini ang area labot ining iro kay og sa ako nang giingon ganina nga kinigong guard dog maklaro na to ang loyalty nga buutan kay sa tag-iya apan di sa moduol sa uban. Pero kini mga pet dogs gyud kayo, moduol bisag kinsa. Mo na nga dunay nag-ilog diri karon sa among Sibianan nga kisay tag-iya ning iro kay parehas sa lawad anong iro ang nakapunit kini ni ang gipost na sa Facebook kisay nawad ang iro. So gi-claim ang first claimant maoy naka-claim nga yung taga-Naga unya kining taga-Liluan sad ni claim pad pero naulahi. So kini sa inyo nga bahin sa veterinarian although amo nang gikuha ang mga ebidensya pikas ug pikas ana no pero sa inyo nga bahin dok unsa may pamaagi na to nga mailhan kung kisay tag-iya ining maong iro. Okay. May sadlo na brought out na siya nimo, Attorney Rufino, kay actually, Jude, ang Cebu City karon is dugay naman yun na part sa to ang registration, no? Which is na yun na sa atong City Ordinance 2526 na mandatory jud na i-register ang hayop which is appeal na din ha ang microchipping. So scientifically jud sa ato jud nabahin jud sa veterinary side ato jud na siyang gina-implement o gina-encourage na to ang mga owners na kung mahimo i-appeal na sa ilaha sa plano na kung magbuhitag iro dapat jud naka microchip kay once manggod na nawala na ang imuhang hayop o imuha yung alaga na hayop isa jud ni siya na matuod na imuha jud na siya. So sa karon kay since nawala man na siya na pet dog and then naay duha na claim, di ba? So ang una jud unta gipangayo ana sa katong nakakuha sa iro is number 1 is na by vaccination card. Ang katong mga ning claims, katong claimant. So second is na sila photos sa ilahang tatong na i-claim. Third is muduol ba physically? As in, nagkita dyan sila sa dog, muduol ba sila? But mausa na disadvantage kay kung muduol manggod siya, kung pet dog jud siya, kung muduol tanan. dayon siya sa owner, or maski dili niya na owner o niya naagay siya gitreat siya og ayo sa iyang previous na owner or maski sa mga strangers moduol jud na siya mo na naka problema sa ikatulo. So sa ato karon is ato siya nagipangayo bato sa katong nakakita sa dog. So nahatag mo niya kay wa pod say gamay nga kuan ba nahuna niya na may ni claim okay wasa magdahom nga na ikaduhang ni claim kay nawad anday pug iro so mo na nahitabo ani. So karon dok kini ni ang although na ay lain sa mga katarungan parehas sa nga nasakitan kay parehas nawad ang iro pero atong gitan-aw kung kinsa gid ang tinuod ani nga kuan dunay suggestion tong didto sa may mabulo kuno nga vet nga ilang ipatan-aw kay kung nakaanak na ning iro kung kay kinigong second claimant wa pa na makaanak ning ilang iro kay 2 to 3 years pa man but kining usang claimant nakaanak na kuno katulo so mo na ilang tan-awon kung gipatan-aw kuno na usa sa nga gitan-aw. Kamudok na ba mo'y capacity anak din sa atong city veterinarian nga mo check ani? Okay, thank you kay sa pag-asa na attorney no. Kay makita na siya through ultrasound sa iyang forma sa iyang uterus. Kung nanganak jud siya. Ikaduha ang ipon but not 100% jud ta makaingon jud na nakaanak siya but based lang sa iyang age ang ipon. Okay. So kung ang claimant is depende sa kung nag-asto ang katuganing nakakita sa dog na pila may age estimate nimo or pila joy age sa imuhang dog. So kung maingon to ang first claimant na mao ni siya, then ang second claimant is lahi sad siya. So dinha na siya makita sa ngipon sa age. Ang second is katong giingon na katong kung nanganak na ang isa wala pa. Kay I assume attorney wala may chip dog.
So, diha sa inyong klinika, Dok, sa atong City Veterinarian, naba mo para ultrasound diha? Hello, Dok? Oo, tay offer pa na karon sa ato clinic sa veterinary. So ang ato jud physically makita ang ipon based sa age na gi-declare sa owner. Second is i-endorse na nato sa private clinic for ultrasound. Para sa ultrasound. Kay pag ko nila sa kanang clinic, matud pa, mo kinahanglan sa muhuwat to 21 days kay medyo murag na gidugo ko ni iro adi pa kuno masabtan la dayon. Oo. So dinasad manggod kay vague kaayo no kung imo manggod nang i-ultrasound manggod through mas karon na pa siya pins or period na gitawag nato na counterpart sa human no. Dili pa jud na makita kay pangay na iyang mattress manggod. So tama ra sa jud 13 to 21 days. Pinakakuan kay is 21 to 28 days. Kita nato na nimbalik na sa normal ang iyang itsura sa mattress. Dok, kini ni ang although na ay mga ebidensya, lain-lain man ilang mga claims gyud no, pareha man sa higugma ining iroa o mo nang patabang itag scientific nga pamaagi ani. At posible diha sa inyong opisina, amo siguro mong ipaanha ang iro, pakuyugan na mo reporter para makatabang sa mo og check sa iyang ngipon. Pwede ba, Dok? Oh, yes, actually, pwede kayo na siya, no? Open kay taanan sa office, labi na si Doc Alice, ang atong city veterinarian, regarding na mutabang tas mga owners na mabalik jud ang ilang mga pets jud. So, pwede jud kayo na siya, Attorney Rafael. Okay, so ako lang siguro ang pamaaga ni Doc, pwede siguro nga amo ning i-adto, pakuyugan na asa man si Eli, asa Eli, ako ang pakuyugan lang nimo dito sa kang doktor kanang kuan Jessica. Dito sa City Vet ba para ma-check po ang ngipon kay mailhan ang pangidaron o sa payduga nga kuan sa veterinarian sa ito. Unya sunod Doc Jessica, considering nga magpaabot pa ni og 21 days ba? Ikapila naman nga day ron tuod. July 13 mag kuan na hapit na. July 13. Okay. So kang Sunday. Ibalik dito sa kuan kay para ma-ultrasound kuno sa may mabulo kining unsa ni Animal Wellness Veterinary Hospital and Clinics, mao ni Doc, no? Ang sa Mabulo, ang naa na to na clinic din ha, attorney, no, is ang Kaminade, ang Animal Wellness, naana sila sa Banilad. Banilad ni. Pero parihan sa dunay capacity nga mo ultrasound. Yes. Sige. So, pwede ba, Doc, nga amo lang sa ipadadi sa inyong opisina para makatabang mo sa pag-check sa pangidaron? Yes. Oo. Ako lang, i-message lang sa attorney Rufilno kay leave ko karon. So, kasi na tayo veterinarian na in charge ganito karon. Pero naara in charge na to dito. Ikaduha, Dok, kanang inyong, kuan ba? Kay in the meantime, while magpaabot ta sa 21 days, para fail sa duha, asa may ayo og anak lang sa ninyong iro, diya sa inyong opisina? Para parehas sa makaduol. Oo. Sige, attorney, ato lang siya nang ipananghid kang Doc Alice, unsay iya hasang kuan, but I know positive ra sa si Doc Alice, ana. Ako lang siyang i-inform regarding ana. So, for the meantime na... Kamoy mo atiman para safety ba? Oo. Kay para sila po, muduaw, parehas ang duha pwede muduaw. And maobserbaran sa jud nato sad sir, unsay reaction sa dog sa duha ka claimant. Sige Dok, kinaaraman mo ikuan Dok, no? Kanang, di ba, daghan pa mga iro diha, pwede na lang ito ma-accommodate ng maong iro diha sa inyong opisina. Naay tay mga cages sad sir, actually naangad to, but ipa-check lang sad nato, but I know positive na sa jud si Doc Alice na mo accept ana. Sige, Doc Jessica, salamat kay Doc sa paghatag panahon na mo sa DYHP o IFM. Aside pa day ana ay attorney Rufil, since na naman jud koy time no nagitahagihan ninyo. Para ma-avoid lang jud ni in the future ba na nahitabo ning ingani gani. Encourage jud nato ang mga pet owners jud na i-microchip jud ilahang mga dogs. Nindot ni nga programa sa atong Cebu City. Ang problema ani daw kay kini usa tagaliluan, ang usa taganaga. So basigo pa ni sa ila. Mating ang mga veterinary clinics ani attorney Rufil naga-offer ani mga kaning microchip na atong gi-mention karon. Maayo. So, it's not only the Cebu City government, it's just happened na part na magud siya sa atong city ordinance. So,
para manggod ma-identify jud nato kinsa jud ang rightful owner regarding ani Oh, pag-claim. Oo, which is dako jud siya tabang jud sa mga pet owners. Okay, Dok. Nindot kayo na imong ipahibaw, Dok, no? So, ang mga, atong mga veterinary clinics na aras sila ani, mga pila kay bayranan ani, Dok, kung atong butang og microchip. Mas higher lang jud ang ilahang price jud, Attorney Rufil, no? Na siya sa mga around 1,900. 900 to 1,900 to 2,000. Oo. Whereas sa tuamang good, kung moingon tag perpetual registration, which is once in a lifetime lang sila magpa-register, inclusive na ang microchip, 100 pesos lang sa to sa Cebu City. Okay. Mas nindot ni, kay mas nindot man is dugtag. Kay kanang dugtag man, God. Pwede na tagtangon. Actually, ang microchip manggod, Attorney Rufil, no, is dili na siya makuha jud, dili na siya part sa dog tag, na embed jud na siya sa body sa dog. Mas nindot ni. So, scan lang nato siya, na-incorporate lang sa nato ron sa to ang program ang kaning tracker or kaning aside sa katong microchip, ang tracker is physical mo makita nakabutang na siya sa dog tag na GPS. Ang microchip magod is RFID. So radio frequency siya. So mao nay nakalahi sa duha and kanang duha gi-endorse na nato jud karon. Implemented lang ang microchip but ang dog tracker or ang pet tracker is ato pa siyang idusok karon para ma-incorporate siya sa atong city ordinance. Oo. Sige, Dok. Jessica, salamat kay Dok Has. Paghatag panahon sa DYHP o IFM. Walay sa payan jud, Attorney Rufil, sa atong mga tipa ginawa din na karon. Ay, buntag. Ay buntag. Okay, mo to mahigala si Dr. Jessica Maribuhok, ang Assistant Chief sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa Cebu City. Si JC na-contact na? Sige, atong balikan si JC. Kaya mo ni nang huam sa imong iro kining Jane para maklaro talang sad ni, no? Nganon unsang hitabo ato sa circumstansya. JC Gonzaga, dasto nga linya mga kaigalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Hello, JC. Good morning. Live ta sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Good morning, ma'am. Sir. Good morning, sir. Yes, good morning. Morning, sir. Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP ug IFM. Sir, Maing buntag, attorney. ang ato ini sir ba nga tumong og tuyo nga matabangan nato ning kanana ang with all honesty matabangan nato ni sila kay pareha man ni nasakitan nga nawad ag iro. So mo na nga dunay So unsa man hitabo ikaw man kuno maoy naghuwam adtong patpat ang iro ni Jane. Nganong nawa man to sir unsa may circumstansya adto ug hain na magito iro aron. Ako isa-isa jud sir ha para pod wala ako gilabanan jud nilang duha sir. So una sir ako agihuman ang iro sir kay nagtuo ko nga kung ano jud namo matiman ra kay luoy man po dito sa ilaha ba kay dili lagi ko no matiman. So amo gihuman ato first day ra jud unta to namo huwaman nya wala man damha sir nga duty man di ay mi ana pagkaugma. So mauto ang iro ra nabilin sa mua. Wala pud nako na cage kay lagi kay saba kaayo. Unya kaning naatad ko iro sad. So ang nahitabo perti man kay tong kusuga sa uwan nya ang mua kay basta kusugeng uwan sir maabli man jud ang portahan nya kusug man kay hangin. So ang nahitabo kusug kay hangin naabli jud ang portahan mo to nakagawa si patpat. Nya mauto wala ko kay baw nga nawala siya kay padto pa nako nahibaw-an pag uli na nako. So pag-abot na ko sa amo, nagdapat kong sudan, kaya ako tang pagkanon. Mato, pag-abot na ko sa amo, wala na, nakagawas na. So wala na akong naimutang nangita, kumaayo sa iyo, asa. So karon pagawas na ko sa karsada niya, pangita dyan na ako dito sa kuan, disubay na ako, dito na ito na padong dito sa kuan, north side niya. Subay pa na ako padong side, sa south. So mauto na may nakaingon na ko nga, ato dito, kay naay naligsan nga iro. So mauto akong giadto sa katong naligsan. Pag ato na ko sir, confirm man dyan na may naligsan nga iro. Pero ako kabaw, og si patpat ba to, ako pag iklaro. Iklaro na ko sa kung sa iro ang naligsan na anak man nga shih tzu niya, white. Naay ko na katong color ba nga blue ang color niya. Ang color ato niya kay blue man. So mauto, wala di ko nito. Bato pagkaugma ato sir, dito ko nagda sa tihol ni adto ko kay namay CCTV kay manaman ko nakapatan-aw pod kay nawagtang akong motor niya. Naklaro raman jud dito ang pangitabo. So dito ko sa City Hall. Pag-review na ko sir, naaman jud dito sir nga naligsan gyud ang iro. So pero ako na siya giingnan ana nga naligsan ang iro, di man siya motuo. Pero naa jud CCTV sir, pwede ra jud ninyo i-review jud. So tinaligwa pa kakadawat di ay na tabuan ang ng imong iro. check attorney at na mo sa City Hall.
gi-check gyud na mo mismo. Oh. Kami mo Kaya nag-check. kini ang naghuwam sa iro mo na maginisulti. Oh, kay siya naman kami man jud duha gid magkuyog unta ana Oo. mag-check. Kaya nga tumagod nga kasabot mi sa imong gibati. Pero kasabot sa tas gibati sa pikas, no? Mo ning hitabo aron. Oh, then pag-check na mo dito attorney di man gyud maklaro nga si Patpat. Pag-check na mo sa CCTV, kay wa man ko kakuyog niya. That's why niingon si mama nga Jean klaruha ko no ug ang iro naligsan or gibaligya. Pero ang kular anay kay mo magkatumblo man Color kaha. blue. Oo. Mo to nga gi-check na mo kay di man jud mi mo tuo kay doubt lagi kay ko nga mo ni nahitabo sa kong iro ba. So Oo. mo to kami na ni check nga wa na si JC. Kay nagsabot mi pamilya ba nga na jud mi nagduda jud mi nga ang iro ba basin gibaligya. Kay nganong inaana kadali nga nawa ang iro. Mo to kami jud mismo ni check attorney, that's why niingon ko pwede jud kay nato adtuon ang City Hall Naga. Kay di jud siya makita nga si Patpat jud ang naligsan. Okay. Na sir, sila moingon sila nga gibaligya, nga ano mang ibaligya nga sila na may mismo niingon nga dili na mapahimuslan. Okay. So sige, JC, no, salamat kay Jess na importante naman gud nga ato lang yung makuan ba kay di pa pudalim. Oo, sa both sides pod. So, oo. So klaro from your end nga kini ni ang bag-o nga nakitaan nga iro ron dili ni si Patpat. Dito, sa ako asad sa pagtanaw sa iro, sir, kay murag dili man jud na maong sir, kay kausar ko kung nakakita sa iro, kay giligo man gud nako nya. Kuan jud ako ba nga murag layo ra jud kay iro asad jud sa kaning panglawas atong Patpat kay dakuon man gud sa Patpat. So, mo na ni siya kini ang Jane. Ikaw man. Pero ako ni sulti ra jud ko sir nga kaning basta ang ako adjud ang lakas jud nako nga ang iro jud kay naligtan jud do. Pero naara jud si CCTV makakuan kani sobay ra man jud sa mo makita naman jud tagawas eh. Ikagaw sa mo sir karsada naman nga. Naraman jud si CCTV matubay naman jud siya. Oo. So mo na amo kang gitawgan Jess kay kamo ginanghuam atong Patpat. So at least kuan ba? Kana na ang maklaro sa nato nga kuan. Kining sitwasyon na kay kuan man god. Gibaw man ta kining iro bitaw nga part na sa pamilya kasabot nga kuan nana nga sitwasyon. Oh, kasabot ad ko na sir kinahanglan ko iro good. Oo. So kini ni ang Si JC kay Nicole miss iyang attention ba kay si mama pulti naman gid niya sukuha kay suod man gid kay ito namo gyud di gid siya mo adto mo to si mama ningon pasubay na niya binisaya una-unsa gid ang iro mo to ningon ko magiadto na ko ang City Hall Naga man nag-request ko wala jud bakas uti mo ang maskin maadto magid na turon ang ganang tindira sa balot nga mo ang hinabi sa kumbana wala gyud sir attorney nagpaso-paso ra gyud na siya pero siya mo declare gyud siya nga mauna kay kami nagkasinabot naman mi attorney Dai tinuod na jud kay diha man jud ko maskin ang katong taga-balutan niingon naman ako nga sila may mismo niingon. Nadawat nako nga mauna to ang nahitabo so wala pa na nako na claim sa liluan na sinabot mi nga unsaon man nimo ikaw may nakawala so moilis ka nako ani kay di jud nako madawat diha dayon ba ang nahitabo ni Patpat kay iyang ingon naligsan lagi daw nimo to nagkasinabot na mi nga moilis siya nako sige laga move ba wala gid siya ingon nga kun di mo ko madawat sa dug kwarta kay ako akong unsa ang nawa mao sa nang iuli nya mao to nga nagkasinabot mi paguman mao na to nga nakit-an ako si Patpat sa liluan nga post lagi mao to nga ni claim ko. Kay kini imong iro nawa ni May 1 man. May 1 may declare ay dili May 1 siya gihuman. So ano lang ha? Okay. Okay. Sige. So unsa man ni Jess nga giinan kuno kanya nga kuno ka papilison kanya iro unsa may kalaki? Or mag-ilis og pailison niya sa pero nga pailis mahal man sad kaayo. Persian cut man sad ang ipailis, grabe sad kamahal. Unsa gipailis? Persian cut. Persian cut. Nganong pailisan mo? Cut may pailis. Nga iro magkaning kuan. Gitagaanan ako siya. Oh, naana pa siya nga. Di niya pailisan. Di ko na mailisan og kuan sa tao. Mura na ko og tao. Pero grabe sad siya makabungat. Ako pa siya gainan nga. Kay for the meantime, dili pa ko makakuan ana. Kinala sa pagipabol kwarta niya. Naskam pa jud ko atong coordinator sir. Nga karon nga katong na-post bar. Samot ko ka hugno. Nganong Persian cut man po imong ipailis? Ang imong ipailis Jane. May 30 dapat unta ilisan niya ang iro kay wala pa man to nako nakit-isip Patpat ato. Nya. Unya attorney nag-send kun niyag mga nag-post nga same naong ni Patpat ba. Kay para dali na ko maka-move on kay gidawat na lagi nako nga nalisan siya kay mauman ang iyang ingon gyud. So nagkasinabot mi nga ilisan attorney then na musigi siya ka-move wa gyud siya na ilis. So naingon ko niya nga di ko dawat og kwarta taga ikaw ilis. So nihatag ko niya og mga
kuan nga kung unsay akong demand ako kay syempre ako may nawad-an. Kung ni-demand ko niya, Unya, sir, dili man tanan ako kagustuhan sir nga mawak in the first place. sige, siya gamay lang. unang ni-offer nga dadon ang iro. Oh, gamay lang sis ha. Sa gamay lang, ako puli-puli na mo. Unsa gingon sa Ni-demand Jen? ko niya attorney kay syempre ako man ang nawad-an. Yang anong Persian Kung cat may ingon imong ko niya gidiman? nga, Di man siya kahatag maskin iro. So iring na lang imo. Ingon ko iring na lang. Oh. Kay para dali ko maka-move on ba nya ganahan man sa kog iring Persian ba. So nihatag Mahal ko po kayo. Dili 6K ra gyud ang pagbaligya sa owner attorney. Ako Kay imo ato nga wa ka ka-move on sa imong iro gusto ka nga nang imo siya gipagkuan ng mga pictures nga pareha-parehag naong sa iro para maka siya maka-provide kay May 30 daghan man siya mga saad kay wala gid daw siya kwarta. Iko nga taga-isag ko kay bisag busy kay kustanan inig uli nako wala na musugat nako ba. Sakit kay akong sa akong side bitaw. Moto na ako na coordinate nga ikanang owner sa Persian ingko mahangyo kay kanang barato ra ni siya barato ra jud kaay na ang Persian nga 6K equivalent kay akong katong si Patpat man jud ako napalit ni Patpat 9K gid akong palit ni Patpat nya ako na lang gid siyang gitagaan og kuan ba nga makaless bitaw attorney kay di mo kumdawat og kwarta daghan ming event nga nangagi nga nagsweldo ko niya wa man ganin na ako gipang didakan kay dili ko mo dawat og kwarta gusto nako kung unsa ang nawa mao sa nang iuli So kay di man sa maghatag og iro nga pareha-parehag naong Mo iring ingon lang. ko nga ni-suggest ko nga kanina lang kay Iring. equivalent pareha ra magpresyo. Nya wa lang pug hatag sa kwan. Wala oh. Okay, sige. Jess, unsa man hitabo Jess? Ina sir, ako na lang iinit kay pareha mamignaw kong iro. Bitaw, kay kon magod, ang iya murag wa din sa ka-move on di ay nga kanabang ilisan na nimo pareha-parehag naong sa iro okay na unta siya. Dito niya, okay lagi ko niya sa sitso. Ako man siya giingnan anan. Kung sitso, kinaro ko yung makita nga barato. Di man siya mo dawat o kaning bata-bata. Gusto mo na niya kanang dako na pareha ato. Ako gipangayo attorney Ha? mga pictures, sendan ako siya. Oh. Tagay kog pareha jud naong. Kay para lain sa kayo dili. Parehag naong, oh. Nya wala man gyud kay sige ko guwat sige sa siya extend yan sige sad ko sabot. Oh. Wa do nagsige kog sweldo niya wa jud nako gididak. Oh, oh. Nga niingon ko niya nga kanina lang nainiagi sa akong wall ba niya gi-coordinate na ko ang tag-iya. Ingko kanina lang kay para mailisa na gyud ko ba. Then mo to nga niabot ang June 15 nga gi-post si Patpat. Mo to nga ni claim ko kay buhi jud si Patpat. Wa jud ko nasayop sa akong kuan nga buhi jud si Patpat. Kay nag-tracing na Ani ha kay kini ba ya Jane ato lang ning ikuan ha. Kay mo naman ang mga ebidensya mas dako man yung ebidensya nga kang Chari. Number 1 dito sa liluan nawa. So dito sa liluan nga kuan tagaliluan sila nakapunit tagaliluan. Number 2 ang kadina, no? So ang imo ani kasabot mi sa imong gibati pod kay posible man gud nga na emotionally kuan gyud ka ba di pa kakadawat bitaw og napulihan ta kag pare-parehag naong medyo maka-move on ta ka wa pa ka move on kay wa man ka mapulihi og laing naong. So kini ni ang magsabot na siguro og unsay maayong sabot. Og mga anak ni imo iro imo tagaan siya na lang siguro. Dili attorney, di pa na ako plano panakon. Dili plano niyo panahon. Kay luoy ba kay basta mga anak ang iro. Oh. Magkurog luoy kayo jud attorney. Walay plano mo niyo panahon din ni iro Sa karon bata pa na attorney 3 years old dili pa man ni plano magpaanak-anak. Oh, kanus aman niyo panahon din na. 5 years old din anak pero wa mi Mga plano five- hatag niya. Mga 5 years old. excuse me attorney. Ah. Sige, sige. Ana man ni siya attorney na. Sige, padol, mikropono. Atong sa vet. Ikaw igsuon ka ni kuan. Wala siya apil Sige, siya tanan. sige Jen. Katong time attorney nga kanang Padool. Ano sa mic? katong time attorney nga nag-claim na sila sa iro dito giadto nila sa Naga. Wala na sa kasabutan. Pero ang kasabutan yun nila sa chat kay ipa-vet. Then yung unsay result kung ilaha kung amua wala problema. Mo to attorney naabot mi sa diri sa Mabolo katong hospital sa Iro. Ang gikuan sa doktor nga after 21 days pa. Nihangyo ni sila nako. Ako mismo ila kung gihangyo nga ipahangyo ko no akong maguwang nga iuli na lang ang iro. So ako sa silang giingnan nga wala man ay problema. Follow lang ta sa rules. Kung unsay gihatag sa vet ato i-follow. Wa man siya problema attorney kay ngano kung inyuhan ang iro inyuhan na. Kung amua. Karon attorney kay ang main point jud na kay ngano naabot naman gud sila kansya sa Facebook while nag-waiting sa 21 days. Bisag unsa na lang ilang gipagpakauwaw ang business sa akong maguwang apil na nilag pakauwaw. Wa bitaw sila kapaabot sa 21 days. Muto ni anak ko niya mao na i-insist dito. Nganong nangusog ka nganong na-triggered kag maayo kay tungod imong business ilang gihilabtan. Gikan sila na kog couple attorney na apil na ang daily nga panginabuhi. Even karon attorney daghang bash gani din ha kay nangawat lagi ko na kog iro. Sige, ani actually kuan mo guni. Ato lang sa buton. Pagkuyugan ta mo reporter dito sa kuan sa City Veterinarian para ma-fair ni kamo pareha mo makabisita sa inyong iro. Ato ipa custody sa City Veterinarian dayon
makabisita ka while atong paaboton ang 21 days, ha? O, ana lang. Jud na attorney, mao gid kasabutan na attorney. Sige, sige. Sila jud ang sige kansyaw sa Facebook. Oh, so sa pagkakaroon, wa lang sa mo'y kuanay ha. Muna akong kuan. Wala jud. Atong pabuton ang ika-21 days, Nagani may mga ang proof. 21st day atong abuton. Dayon hilom lang sa mo karon way kansaway sa Facebook. Akong bananta mo ditong Ili Bolonos dito sa City Veterinarian. Under custody na to sa City Veterinarian ang iro. Pwede mo makabisita, pwede sa makabisita. Kay pareha mo na in love sa iro, no? Unya after 21 days adto na to ni tiwasan. Okay, sakto, Ana Diyos. lang. Okay. Attorney nalasad ko iklaro kay Oh. namahad man ni sila. Ninyo Asa man man mahal? sila nga if ma-confirm ko no nila nga ilahang iro dito sila mo panghunong upakauwaw sa Facebook. Sige lang. Ato lang kanon, no? Irrelevant kay sa case. Atong sabuton na nagdugang ha. Sige. Ana lang, Eli. Kuyugan na to so, namatay patrol diha. Ikuyog itong Dr. Alice Utlang. Unya under custody nila dito ang iro para makabisita mong duha. Samtang magpaabot sa Hindi mo sila mobayad sa vet unya karon magkuan-kuan sila. Di ba wala man gyud story attorney. Tinuod man. Sige. So ana lang sa para nga makwanta ba? Magkasnabot ang mga GC. Salamat kay GC paghatag panahon sa DYHPGs. Salamat po, sir. Okay, may buntag nimo GC. Buntag po, salamat. Okay, ana lang sa atong buhaton ha. Paguyugan ta mong Eli para kuan niya dayon para mahusay tani niya kuan na. Attorney, with proofs, attorney, ako i-follow ang ako atanan. Sige, okay. Pag ka-provide ron. Sige. Okay. Ka nagkuan. Sige ana lang sa ha para nga kuan na to, masabot na to mayo. Ipasakay nito patrol katong dako nga patrol kaya ron nga makaarang ni santanan. Naamoy sa kinan. Napo mo sa kinan. Mag-abot dito sa Citybet. Kuan na Ubanan sad sila ni kuan. Ubanan ito speakers rin sa ilang sakinan o si Ili speakers para kuan. Kuan tani. Mabot gyud dito ang Dr. Alice Utlang. Sige, ana lang sa mga kaiganaan porbida ning kalakiha. Para kuan mahusay tani niya makuan na din kay kabo man ta pareha mo do na gibati. Di lang sa tamo gamit o kanang kihaay kay abin mo. Andi sa revised penal code pwede ba ni magkasuhay pero di lang sa tamo abot dito kay magka kuan man ta. Kung mahimo ma-solve na to ni sa kuan. Attorney, among concern, attorney, balik ko last na lang, attorney. Akong concern lang gid attorney nga mao ni ari jud ko ni present ko nga kuan kay busy kay kustanan. Ang ako lang i-clear lang ba. Bati na magkaayo ang social media ba. Kung tan-awnin mo akong Facebook attorney wala jud nay bati didto bahin sa kuan kay nag-wait gid mi sa 21 days. Kung tan-awnin mo ang ilahang mga Facebook attorney daghan kaayo bisag. Sige, so pagkakaron amo lang sa ipahunong. Kamon duha pikas-pikas sa habig ha. Wa lang sa comment-comment. Kinini ang atong abuton ang ika 21 adlaw kay July 13 na magkaduol na. Hapit na. Kanang July 13 amo na pud mong pakuyugan dito reporter. Nga makuan dito. Sige. Ana sa. Salamat kayo ha. Thank you. Kay na kuan natan lapas tag maayo sa tong oras. Ato niagi kataw-katawa mahigala porbidang medyo malingaw man sa hinuon taan ni mga kaigalan. Straight to the point. Medyo kuan karon mga panahon na gud di para sa una no nga kini mga inani iro kuan ra pero karon sakop sa pamilya na mga iro mo nakasabuta sa pikas-pikas no pareha emosyonal sa pikas-pikas sa ani mga kaigalaan. Kita lang tas gawas ha, sa may labi ato lang tiwason dito istorya no taon-taon namatay mga reporters nga magakuyog dito para mahusay tan ni problema ha mga kaigalaan.